Shine FM, kipuyo paghuna aron pagpahibagon sa katawan nga ang Diyos na tuwa sa langit, mao ang atong manluluwas. Siya, dili mo diya kung mo talikod ka nato. Busa, kiniusab nga istasyon, mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan
ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay apag sulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios Ginoon ang kuna. Himuha siyang bahandit kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Butang may katapusan. Mayong buti sa tanan igsoon. Mahal Tapos naman ang matagusan. Labi na sa tanan karon na nakabata na sa inyo ang tagsa-tagsa ka mga Pinoyan. Maibutag ka natong tanan kay igsoon na daw karon nga Lunes. Niya 25 sa Marso. Last nga Monday sa Marso sa tuig 2024. Wow. Naigingon mga kaigsunan ko sa Ginoo sa karong Lunes muna sa gitawag og Lunes Santo. Niya pagabot sa Biyernes Santo. Salamat sa Ginoo. Amoy katapusan nga Lunes sa bulan sa Marso. Sumat karon pizza ono sa Abril. Bila na laman ka bulan matulpas na Cebu City o kaigsunan. Bila na lamang kabuwan. Kanya ang problema mga kaigsunan ko sa Ginoo unsaon paglitok ng pila. Di ba? Dili ko ka-explain mga kaigsunan kung unsa taga Cebu panahon say pulong sa pila. Kaya bulan mga kaigsunan that is buwan. O karikas ulo that is u. Unay mga lingwahe nga nagkalain-lain mga kaigsunan ko sa Ginoo. Apan ikaw o ako ang tanan panagsuon atubangan sa Dios. Bisan unsa may atong organisasyon, bisan unsa man ang atong patukuranan, you and I in front of God, we are brothers and sisters. Wow. So I mensahe si Brother Han Sumay from Brazil. Good morning, Pastor Safri Canilario here, Hans from Brazil. So on big project to the Philippines. We cannot share God's words and God's love to all Filipino people. God bless this project. Let's padayon mga kaisan. Let's continue to read this one. Let's praise God. Wow. I salute you, my brother from Brazil, our beloved friends there in Brazil. He have a big plan. He make a big project here in Philippines. So that is your word, my friend. Salamat sa Ginoo. Usasab sa ato nga mga listener, mga kaigsunan o mga followers sa Facebook Live. Ato pasalamatan ng Ginoo. Kitang kanan. Dili lamang sa Pilipinas sa igsoon o dili sa laing mga nasyon o nagmainiton sa pagsunod sa atong nga programa din nagasukan sa City Ubalog Barangay sa Tanhays. Labi na sa mga FM radio karon nga naka-open na sa inyong mga radio. May buntag kaninyong tanan o may gabi iya sa laing mga nasyon, iya sa Brazil mga kaigsunan. I think oras di hawag kaigsunan na sa mga
beloved friend there in Brazil. Salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw sa Shiny Fame o sa tanan nga mga nagasunod din nga ato nga programa usa sa ato nga impasa sa mensahe nga Arabic word or Spanish. Ako siya ginang please try to speak in English. Kaya makasabot magutang ginagmay ng English. Di lang kung na din ako so ginagmay lang ko at least masabtan mo. Ato nga mga lingwahe nining kalibutan ng si Apostol Pablo makahubad o makahibalo siya 5 ka mga lingwahe, mga pinulungan unang hinahinay taani o tuon igsoon o mga languages aron kung matutas laing mga area nga dili ato ang lingwahe nga dili gyud ta mauwaw matos basta kasi kung di ta mauwaw. Salamat sa Ginoo, may buntag ka natong tanan mga kaigsunan. Good morning to all of us. Our time is alas 4 now, right now mga kaigsunan, alas 4 gyud sa kapon. Labi na sa tibok na kong panimalay, uban sa among tulungang mga anak, uban sa akong ugangan, Papa Oswald Akap, o sa tanan kayo na ito mga kaigsunan din sa balok. Dapat sa Pilipigan ini by Pastora April may Akap Turan may kontak sa tanan nga taga Pilipigan igsoon dili lamang sa atong mag-igsunan kundi sa tanan nga naminaw karon sa mga area nagkahapon mga kaigsunan usa sa atong nga igsoon ako gyud nga gibisita long time for long time ang mga alagad sa Ginoo mga igsoon paghulat na ginag-timing dili na magkara-kara nakahilo na ba just relax o i-enjoy ang imong kinabuhi diya sa pagpapalala. Ikaw diya sa Ecclesiastes Kapitulo 3 versikulo 1 ang unang basahon mga kaigsunan diya sa 3 ang tanang mga butang aduna gigitanda nga panahon di lang ko ta magkara-kara oy kita magkabisir na hinuotag sabot ang magkara-kara na naon sa mga unang magkara-kara pasto kaya magdali-dali pa awal ko na magdali-dali di mga balik. Nasalamat sa Ginoo mga kaigsunan, God has plan. Lalo na tayo panagtigom diha sa David sa Kanwit. So, sama sa giingon sa atong amigo from Brazil. Good morning, Pastor Sabre Candilaro. Here, Hans from Brazil. So on big project to the Philippines, we gonna share God's words and God's love to all Filipino people. God bless this project. Let's praise God. Wow. I salute you, my friend. That is your word. Mao nga ikaw ug ako doon na kay mga pinulungan. Doon na kay pinulungan sa isip ka tao labaw sa tanan ngadtos Ginoo buhatan na. Ug ayaw na ikaulaw basta para si Mayas Ginoo. Anak. Udang nga salamat sa Ginoo. Even sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario. Sa atong general station manager nga si Reverend Kim Ryan Makasaon. Nagkadaghan ng atong mga follower o listener o nagkalaing-laing mga lingwahe tungkol kay ito na matay mga grupo nga nagkalaing-laing nga nasod igsoon nga atong ikahalubilo o text, musin o messages and personally sa atong nga messenger o niya ni magod ko kasabot I don't understand anymore. Di magod ko kasabot alang mo sabot di makita kasabot sa ilang lingwahe akong England try to speak in English kaya ako tayo in English nga ginagmay lang kailan tani nag-voice. Salamat sa Ginoo sa ngalan sa labing halangdon nga Dios ug sa tibok persa sa kalangitan sa ngalan usab sa to ang station manager Reverend Gideon Candelario sa ngalan usab sa to general station manager Reverend Kim Ryan Makasaon mga kaigsunan. This is your friend inyo ang ubos nga alagad ubos nga higala, ubos nga amigo sa kahinginan. Dini sa FM radio, dini nagasukat kayo sa Shine FM 95.3. Kanunay nagalanong-lanong dining mao nga dapit ug
sa mensahe sa Ginoo pinagi sa balaad nga kasulatan. Ato sa ning haniganes mga pag-ampo iso sa atong padayon ngadto sa unahan. Labi gamhanan og mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Tapos ka sa pagdaig, tapos ka sa pagpasalamat, tapos kang himayaon, tapos kang pisidunggan, tapos kang ituboy ka. Salamat o Dios sa lain usab nga adlaw sa mong kinabuhi. Laing gininhawa, lain usab nga kusog, o pribilehiyo nga kami makauban-uban ini mga tanan. Ilabi na o Dios sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live ikan sa Brazil o sa uban pang mga nasod nga kanunay nga nagapaamit usab sa imong mga pulong mga mensahe. Ilabaw sa tanan ining mga panahona ikaw nga panalipod sa imong kinabuhi. Ano na may mga hulga sa makita sa palibot nga adunay mga kalihukan nga dili maayo ining kalibutan na apan protektado kami gikan sa imong gahom. You are ikaw o Dios ang amo nga protektor. Manay lain pa. Salamat o Dios sa labi na ugad sa tanan karon nga naminaw sa NFM 95.3 nga kanunay gayon nga nagpainiton nagpadasigon sa pagpaminaw sa imong mga pulong mga mensahe sa mata ko sa bisan pa man o Dios sa tanan nga nagawa sa Facebook karon Luzon, Visayas at Mindanao imin sa laing mga nasod o sa tanan nga mga OFW o Dios nga kanunay kanunay natiklis sa ilang pagpalarbaho sa laing mga nasod tapos sa tanan sa utikas kinabuhi nga nakaroon sa Bacor, Cavite City. Lord, ikaw mag-bless ilang kinabuhi labi na sa iyong mga kaubanan usap manalangin ni iso niya ang ilang makinabuhi labaw sa tanan ikaw mo ay mag-ampingan usap hindi mo ang ilang makinabuhi labaw sa tanan na mo kaigsunan ini sa balok lapit sa Pilipiga o sa dapit sa kagwi o Dios kurukong naglaong ano na kayo mga plano sa patundar mga panaghiusa panagtigong sa mga madapit nasayo ako o Dios na ikaw ang kapaguhat nini dili sa mong kaugalingon o dili ang among trabaho mao lamang ang pagtuman ang pagsanong ang pagbuhat uyon ngayon sa among kabubuton dili sa among kaugalingon kabubuton o Dios kay mahimo ngayon kami mapakyas dili sa among kaugalingon nga pagpugi o desisyon kundi by Holy Spirit o God may ulit ka na mo kung kay maunay pinaka-importante karong mariyo sa mundo. Salamat po Diyos bisan pa man sa mga station manager Reverend Gideon Canilario aduna sa edad po daghang kayong mga ipatrabaho sa imong mga bulaton nga imong isama sa. Salamat po Diyos sa dapit sa sitio barangay sa Dinia Malabuyog Cebu City na imo sab nga giusa ang imong mga katawhan inaagi sa imong alagad o sa imong gigamit sa mga madami ibig sa social media amahan. Salamat po Diyos dili lamang sa mga area na makadungog sa imong mga pulong kundi sa tibok kalibutan ng mga kay gusto ka na sa dili pa ka mabalik din sa kalibutan ang tanan masayo o mahibalo na ikaw ang Diyos ang angayan tapos simbahon sa tibok ng mga. Salamat po Diyos ikakat na lapit sa kabutagon sa tanan na mong mga gimbuhaton labi na sa mga plano sa pag-abli o mga area sa mga panagtikong panaghiusa sa imong alang sa imong kadungganan kamayaan. Salamat po Diyos mga katawan usab nga ready o andam sa pagdawat o pagkuman sa mga bulaton mo ipasa ang isangon pa ikaw mga panalangin sa kanila Ama lamang ang among kinabuhi ready o preparado ni sa bisan unsang kahimtang o sitwasyon na mo abot ka na mo o salamat Amahan ikaw gayon magatubag sa tanan na mo mga pangalian anak
bisan pa man sa tanang makatawhan karon adunay mga problema sa physical nga bahin, mga balatian o magsipon hinalat ng kaso nga maoy nagakatap karon labi na sa social media. Adunay mga videos nga kababalaghan nga dili kasagaran na mong makita sa palibot nga mga kalihukan nga buhat sa kaaway. Ako kini nga gihingilan, ako kini nga gipadlong pinag-isip mong authority, ilabi na sa imong gahom o Diyos manilukuban kami ikan sa tanang mata sa mga kanawan. Salamat o Diyos nga imong silihan ang mga anak sa imong pamiling nga dugo, imong silihan sa imong pamiling nga dugo ang imong magkatawhan labaw sa tanan ni atong lamay na tukon kanimo. Kung kay himon kayo di mo pinasay ang imong magkatawhan ining naghinapos o katapusan nga mga panahon. O salamat po Diyos sa dako kay pribilehiyo kay gayunan ay mo ihatag ka na mo aron kami makapaambit sa imong mga pulong, mga mensahe nga tinutlog pinaagi sa balaan ng masulatan. Dungog himaya nalanggit kanimo ang tanan. Kung kay ikaw ang Diyos angayan ug tapos na mo masimpahon sa tibok na mo mga ginagawa. Pinaagi sa ngalan ni Jesus ang tanan mag-ingon. Amen. Salamat sa Ginoo. Ninikatak na urapit sa kabuntagon mga kaigsunan. Iya gihatag manang sayo-sayo tagpo open maigsoon although ang atong oras alas 4 na magyon. Alas 4 gis na mga kaigsunan o pasalamatan ang Ginoo. Sa lain usab nga pribilehiyo kay gayunan nga yang gihatag. Nang padayon ta magkaigsunan although ang ato programa continue lamang ta ang kapong anawa ako turn over sa amo ang kinamagulangan nga maoy na DJ igsoon ining mao nga dapit alang sa pagtumbaya o mga greetings o mga request awit makalangit although sa manisa ka estudyante o sa ka grade 11 kaya dagan man sila nga tulunan ay by this week doon naman sila yung mga examination. Muna nga isip nga pinayalan andam kita mutik over sa tanang mga bulaton as a leader exon. Kaya maurap na kung ikaw leader mga kaigsunan ang imuha nga kilideran walay mga dili dunay mga panahon nga di pud makalugar that is you are always ready prepared to take over all obligations. Maura man ang mga kaigsunan wala nga according from Solomon nga isip ang iyahang ipangayo alam lang yun o kahibalo igsoon wa ko kay kahibalo ka alam igod ka makapadayon wa kay kahibalo ka alam sa pagsabot sa kalihukan sa kalibutan igod ka kabantay maapil sab ka igsoon ay mukagat sab ka igsoon apan kon ang kaalam gikan kanimo tinuod nga gikan sa Dios just relax just enjoy in your life. Anong gastuhon mo na itong kasing-kasing mga kaigsunan mas gastuhon nato ang atong kasing-kasing diha sa presensya sa Ginoo dili nato gastuhon ang atong kasing-kasing sa kalihukan sa kalibutan nga way klaro igsoon wa mo klaro basta kalibutanon ganing kalihukan muna yuyuan ay kung tinuod ang Kristohanon kita ay kung dili igsoon isoka biyata Inood gina. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga naminaw sa FM radio. Nagtuog ko magkaigsunan sa malabot nga mga panahon. Dili lang gyud kini mo FM radio. Daghan pang plano ang Ginoo ulo usa ni sa ka-introduction nga iyang gihimo og kasaligan magunda. Aduna batay katakos nga mopaupos mopailog any people in this world. Kay maura maguna. Mao man ay gihulat ni Jesus sa imong kinabuhi ug kabalo bago kang mupugong sa imong kaugalingon. Kabalo pa kang mupaabot sa insaktong panahon. Una naghulat ko sa insaktong panahon mga kaigsunan. Una nga dili
diri nakapungan mga kaigsunan nga mo bisita ko kahapon adlaw sa atong kaigsunan diha sa Kagwe. Kay long time wala na to sila ma-fellowship ni mao nga dapit ulo mga kaigsunan. Ikaw alagad sa Ginoo, ikinahanglan mo paabot ko kasi saktong panahon. Kana tahilong na ba di ta magkarakara. Asa po nang magkarakara pasto. Magdali-dali ba? Dali-dali ta mga bali ra gyud usog lang dali-dali. Nya watay gininhawa, watay anatay gininhawa, watay resistensya. Yung sao man na eksoon, mura tag boksidor nga patapog rag sumbag. Biblikal man ko na eksoon. Tanawa ra ko ng Biblia eksoon nga ang atong pagpangalagan mga kaigsoon dapat that is always prepared. Kana bang siguro talaga basta gikas Ginoo. Tanawa ra ko ng mga boksingero mga eksoon, di ko na patapog sumbag. Patapog nagsumbag. Na maunay ra na siya ang sinumbagan ngano man maluyaw man na makutasan na maigsoon niya ang kontra grabe kay kaigiyas murag si Labo murag si Manny Pacquiao papagani kaabot ang kinumuni mo to ana nasibat ng ulo pero bantay sa respect inumo Manny Pacquiao gaulan ikaw og ako eksoon Ginoo nga Kristohanon, just relax, just enjoy diya sa presensya sa Ginoo. Abot ang isaktong panahon. Kung dili ta ang atong kinabuhi manggon maigsuon nga madali-dalion ba mamugani ang Biblia. Matag pulong, matag wording sa imong dila. Usisahan na di pa na makadaot ni sister ni brother, di pa na makadaot sa imong silingan sa imong sikataw, even sa dili mga magtotoo. Maura man na eksoon. Lisod pa ng buhaton sa tao mga pinangga dili by Holy Spirit and by Word of God. Kung tinuod ko kang nagbase sa Biblia, ni ang kinabuhi nimo sama sa kinabuhi ni Jesus, sama sa pamaagi sa Dios. Ana man na. Apan kung tinuod dili ka tinuod nga tinawag sa Ginoo, ang imong kinabuhi layo ra gyud ka is Biblia. Ikan sa simbahan, sa Domingo, sa Sabado, sulod sa simbahan, grabe kay maka-aleluya. Pagka-Lunes, Santo sa sunod nga adlaw, dili na aleluya. Sad-sad na sa tabuan, sad-sad na sa inuman, sad-sad na sa sugalan. Ang tinuod, igsoon, gulog-gulogan ang mga utama. Mga Kristohano. Mga Kristohan, ako ato ning gi-address sa mga Kristohan. Walang ato natin makaron, naguluhan kining mini nga mga magtutudlo. Kadagang yung mga magtutudlo sa kalibutan mga kaigsuonan. Mga title na sa simbahan, mga siging. Munay muluwas ninyo, munay muluwas na to, dili oy. Daghang mga follower, listener din sa Sign FM, wag yun mo kadungog mo sa title diri sa simbahan. Munay ato ang iwali, wag yung klaro. Iwali ng kamaturan, kaya ang kamaturan mo yung muhantag o kagawasan, even sa mga unbelievers. Maumanay ato ang rules, ato ang obligasyon. Dili mo nang masigi tagyaw-yaw sa title sa simbahan, munay ato ang apuan. Maunay mo luwas na to, nagingon na yung Biblia na, wala oy. Muna nga nining mao nga David, tanan nga naminaw sa FM radio, sa tanan nga nag WhatsApp social media, wag mo kadungog o sa title diri. Ang inyong madunggan ang pagkamaayos Ginoo o pagkabutan nga Dios o minsay sa Ginoo. Angay natong ikinabuhi sa matag adlaw. Maura na igsoon. Ano nga to pag yung libog-libog ng atong una-una nga himuog yung lisod. Kani ibang tao magkaigsunan sa kalibutan kanang sayon himuog lisod. Kunya kanang lisod himuog sayon. Kanang sayon himuog lisod. Naon sa may ato ang pagsabot sa Biblia mga kaigsunan. Kung klaro mga tao walay masa Biblia. Walay basa-basa sige pamulikta sa palibot mga kaigsunan o mga mensahe nga dili pag yung mensahe nga makayo makatabang.
Pagkadaot na Hinoon makaguba sa relasyon, labaw relasyon nga tos Ginoo. Nya mag-encounter ka na maigsoon, ayaw lang gud og kagatsap. Tinuod nga mga lagat sa Ginoo, relax, just enjoy. Ilabi na sa mga bulaton para si Mayas Ginoo. Ako kining basahon niya, taas-taas ko ni makaigsunan, gikan gid sa bersikulo 1 ngadto sa 22. Ingon diri makaigsunan, mga mini nga magtutudlo. Tinuod maguna. Muna sa mga magtutudlong piki. Matun pa na makaigsunan ko sa Ginoo. Naghulagway nga sama ni Satanas maigsong nagpaka Dios, bisag dili siya Dios. Ikitampok agol-gol din sa kalibutan maigsong nagkita sab nga diri sa kalibutan, mao puntay biktima ho ni Satanas. Si Satanas magaigsunan musaka kana og rabi na unang kasabot sila si Satanas sa kabahin sa kinabuhi ni Job igsoon. Nya ang Dios magaigsunan kay kabalo na gud siya sa motibong Satanas. Si Satanas maigsoon nagpa-ask nga bride, siya pagka-bride maigsoon siya ra koy nauwa. Ingon diri maigsoon, ako ni basahon. Gikan sa bersikulo 1 kadto sa 22. Mini nga mga magtutudlo. Ingon nga kaniadto bersikulo 1. Ingon nga kaniadto may mga mini nga mga magtutudlo. Mutong usab diha kaninyo. At tanaw ra gud ato ni sa kipadayon be. Mutong usab diha kaninyo nga mga mini nga mga magtutudlo. Magpayuhod silang mga baka. Klaro din. Magpayuhod silang mga baka o makadaot sa mga pagtulunan o isalikway nila ang agalon nga nagluwas kanila. Tanawara. Mga agalon nga nagluwas kanila. Busa mo abot kanila ang kakalit nga katalagman. Dos. Apan bisan pa niini, daghan ang manunod sa ilahang mga buhat, mga daotan, busa pasipatan sa mga tao ang mga tinuod nga dalan. Ayay. 3. Sa ilang kahakot, pahimos lang kamo sa mga mini nga mga magtutudlo, inaagi sa pagsultik, tinumong-tumong mga sugilanong tanawa ragon. Grabe. Ingon diri, dugay na silang nagyandaman sa silot o nagtukaw. Nagtukaw kanila ang kamatayon mo ni batayan sa nagtukaw kanila ang kamatayon sila kang Balaam ang anak ni Beor Buar nya nagmahal sa bahandi nga naangkon sa dautan nga paagi. Tanaon ako'y bahandi di ay nga dautan pamaagi mo nang magbantay ta sa ninanautan nga pamaagi nga mag-angkon tag mga butang. 16. Ang gibadlong siya apan gibadlong siya tungod sa ihang kalapasan. Ang asno nga iyang gikabayan minsulti sama sa tao o misanta sa binuang nga buhat sa propeta. Grabe. 17. Kining mga tawhana sama sa mga tubod nga mahubas o sama usab sa mga panganod nga gipadpad sa unos, giandaman na sila sa Dios o sa kadapit nga ngit-ngit kaayo. Ana po na giandam ang Ginoo sa mga taong sama sa nini. Pero ikaw kay special man ta, ikaw o ako special tas ato bangar sa Ginoo na kay giandam na sa Ginoo. Aw sa may giandam sa Ginoo nimo kanako di gingharian nga langit, gingharian nga dili ngit-ngit. Dilingit-ngit may siyong kanuman mismo ang Dios maoy nagmahimong kahayag. Wala na adlaw dito, wala na ngit-ngit dito. Dili na pareha sa kalibutan karon nga doon ay gabi, doon ay kahayag. Ingon din nangandag sila. Nangandag kani pangandag may sulison bini. Nangandag sila sa pagsultik pinuang og ang ilahang ihaylo gihaylo pinaagi sa mga kailigon nga salawayon. Kadtong bag-o pa lamang nga mibulag sa pundo sa mga tao nga nagpuyo sa kasaybanan. 19. Sila nagsaad
kanila sa kagawasan, samtang sila mismo ulipon sa mga bisyo. Ayay, ulipon sa mga bisyo nga makadaot kay ang tao ulipon man sa bisan unsang makabuntog kaniya. Baiti katong nakatilaw, nakalikay na sa unta, nakalikay na unta sa mga kahugawan sa kalibutan, pinagi sa ilang pag-ila sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Kristo, apan unya magapos ug madaog pag-usab niining mga butanga, mulabaw kadautan ang ilaha kahimtang kay kaniadto malatayan ni Igsoon. Ingon ang 21, mas maayo palang unta nga wala sila mahibalo sa mataro nga dalan kaysa mahibalo og unya mubiya sa balaan nga sugo nga gihatag kanila. Tanawa ra ko, mauni ang ayang batayan sa kalibutan nga ang mga tao nga makahibalo na unta sa kamatuoran mubiya, labi nagmalato, maluya, malato, kapuyan, mubiya, relax, just relax in few seconds. O niya mubalik, lisod na Igsoon. Tanawa ragot ining ato gabi gibasa ningon rin, maayo palang unta nga wala sila mahibalo sa pagkamataro nga dalan kaysa mahibalo ug unya mobiya sa balaan nga sugo nga gihatag kanila. Na 22, ang nahitabo kanila nagmatuod sa panultihon, ang irok mukaon sa iyang sinoka o ang baboy nga humana o ligua mulunang pausap sa lapok. Kining mensahe karon atong ipaabot, dili ni mensahe ngadto para sa mga dili magtotoo. Mensahe ni para sa nag-angkon nga Kristohanon. Anong atong hiding diri Igsoon, mini nga mga magtutudlo. O niya ato ni siyang ma-justify sa mga magtutudlo nga mga mini o sa mga magtutudlo nga dili mini. Maora man na Igsoon na ay mga mini nga mga magtutudlo na apoy dili mini nga mga magtutudlo. That is comparison. Diya maguna nimo mausisa. Unang-una batasan o kinaiya, pinulungan, sinultihan. Hinambog ba pa lamang sige, pangandak pa lamang sige. O niya mas nahibalo pa sa hitabo sa tao sa unahan. Dili na siya kaalam ikan sa Dios, kung dili kaalam ra na sa tao nga mao'y naghari kaniya. Pero una-una ang imong silingan, ang imong isikatao ug uban pa mga tao sa kalibutan nga nagdala sa pulong sa Ginoo, dili na mao imong kontra, kun dili ang kontra kanang naa sa sulod nila kay nagpadumirar na sila. Iiapo nimo, ipangalian nimo sa Ginoo, Lord, nasayod ko nga gamahanan ka. Ano ba? Mo man ang katungdanan. Unang imuhang ganing asawa o imong bana na ibati nga kinaiya nga wala nimo mahisabti, iapos Ginoo, ayaw kontraha imong bana, ayaw kontraha imong asawa, ayaw kontraha imong mga anak, dili mo na nimo kontra. Ginoo dili. Ang tinuon nga nagtuon sa Biblia Igsoon, dili kontra si sister, si brother, oy. Ang kontra mga kaigsunan base sa Biblia kanang naa sa sulod niya. Ano man kay ang tao mga kaigsunan duha ra may mugiya. Daot ang espiritu sa kasing-kasing o maayong espiritu nga mosulod sa imong kasing-kasing una-una.
mao'y kontra nimo. Kung dili iapos Ginoo. Hello. Mga Kristohanon nga dili gyud nagkahiusa diha sa pagpangalaga. Kung ang imong asawa bisyoso, kung ang imong bana bisyoso, ayaw kontra ha. Iapos Ginoo kay imo man ang obligasyon. Una mo sa ato nga follower diha sa dapit sa Mindanao. Tawag sa igsoon niya ako sa giingnan ko sister, unya ra tawag ko man ako og lain. Isulti lang og unsa gyud imo nga problema kay ato nagtubagon pinagi sa Biblia. Eh ug dili gani na pinagis Biblia imo problema di ko mutubag ana. Daghan magugay mo sin na to mensahe magsoon. Kung naas Biblia magkisayon kung kaayuhan ako ang tubagon akong tagdon pero dili gani. O anam mo kontak ra nato makikdebate ay klaro na inampog na lamang na. Labi lang maghiskot tayong title sa simbahan. Ako ni, mana, gikan ko, unsa ko. Chisar ka na labag title, ekso laman. Iya ramang ipakita na maayo ang Diyos, ang iyang amahan may nagpadala niya. Anak ra ko na ekso. Una nga sa atong pagpangalagan sa Ginoo. Kapuyan ko ang mga tao magsigig, yaw-yaw ang title niya, wagay kausapan sa kinabuhi. Oras yapon. Sige diskurso nagtitle sa manmuluwas na ninyo. Muna nga ang atong kinabuhi mga kaigsuuna inis kalibutan dili lamang usamoy naminaw karon sa inyong panimalay. Dili lang usa ka tawo mga kaigsuuna nga niingon nga makadungog sa mensahe diri wala lagi na sila title diha. Wala makoy title mga kaigsuuna. Ang title na to diri pulong sa Ginoo. Ay ang imong pulong ko'y lamparahan sa akong mga tilo kahayag sa akong alagianan. Maumanay atong programa. Dili man title sa simbahan. Nag-ingon day ko mga kaigsunan nga mag-live ko aron ko diskurso sa title sa simbahan dire. Nga kanunay man nato ni gibat-bat mga kaigsunan kus Ginoo. Yang atong programa sa sayong kabuntagon ang imong pulong ko'y lamparahan sa akong mga tilo kahayag sa akong alagianan. Makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105. Sa gisabang nga programa ni Pastor Gideon, ang pulong mo kinabuhi ko. Makita ka na sa Mateo 4:4, dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi dili mabuhi ang tao sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Maura mo na. Kanya sa may ato nga yaw-yaw dire, kanang mga chismis unsa pa diha, walay angay. Kanang komentaryo mga dili man ta komentitor. Atong giwali mga kaigsunan nagtutlong matas pala kasulatan dili man na kalihokan sa mga scientist di man ta scientist. O na nga atong kinabuhi pa mga kaigsunan kung unsa iya ipabuhat sa Ginoo kay kanara. Dili at magkarag-karag uban pa mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo, muna nga ito yun nga batunan ng atong kinabuhi sa pagpangalaga. Dili man na sa mga FM radio nga kanunay sa nagmadasikon sa pagsunod sa atong programa sa kahanginan. Dili lamang sa kahanginan magkaigsunan, dili sa FM radio kundi dili sa social media. Madungog ko sa taong mabati ibig sa laing mga nasod. O nandun tayo mga higala, nagkalinglaing mga tao nga atong ikahalubilo. Yan mo lagi po na problema mga kaigsunan, hindi masabtang kasabutan ng mga Spanish word. Doon na patoy ning sina ko mga kaigsunan nga mga murag wati-wati nga sinulatan nga mga estino mga kaigsunan. Pasensya yun. Yung dili mo in English, ano isang ko kasabot ana, alang-alang akong drawing na ako ang tiniksa. Mangayo lang yun kong dispensa. I'm sorry, so sorry. In English mo, okay kayo makasabot ang ginagmang in English, dahil sab ko magdinag ko. Mao nga diri sa atong kinabuhi, igsoon. Ipasusi gyud ang tanang espiritu. Tanawa ra ko na. Ikaw Kristohanon igsoon. Tanan nga mga Kristohanon, ikaw ug ako ibig sa tibuok kalibutan. Pwede ra man ako nga Kristohanon. Pero ipasusi, ipausi sa ipa-examine kung kanang espiritu hagikan magyunas Ginoo. Naaraman na nimo mga kaigsunan. O nang mga kaigsunan sa nagkalain-laing mga lugar. Yan
nakasabot o nahibalo sa mensahe sa Ginoo, relax lang yun na. Magpaabot na sa insaktong panahon, dili magkara-kara. Dili magdali-dali pa. Dili kanunay nga excited sa although magka-exoran duha ra magunang excited may tabo sa tao. Dapat dili ka excited sa mga kalihukan sa kalibutan. Excited ka kalihukan sa simbahan. Mao nay nindot. Bali magunusahay ning tao man. Dili excited sa kalihukan sa simbahan, ya excited sa kalihukan sa kalibutan nga dili makatabang, makadisgrasya pa, makabalintong pa unsa pa diha. Makadisgrasya, mga matay, mga kaigsuonan, apil sa mga relatives sa mga kaigsuonan. O mangguna pini sa kalibutan. Ano na yung mensahe si Ma'am Norberta yung transit? Good morning diha, ma'am, ay buntag diha sa tanan nga mga Transi family o mga yo family diya sa Bulong Pindoy, Negros Oriental o diya sa Isabela o sa Gihulngan. Doon ay mensahe si Ma'am Norberta yung Transi. Good morning, Pastor. O sa tanan nga nagsunod ni imong programa, dalaygon ang Dios sa tanang panahon sa kanunay nga pag-atiman o pagbantay ka nato. Glory to God. Wow. Wa magoy mo atiman, wa magoy lain mo atiman o muamuman nato ang Dios man. Although kita mga pastor, ang atong atiman o ang mga katawhan, atiman nato sa Diyos nun sa mga pamaagi, dili sa pinugos. You and I, yatagan matag freedom sa Ginoo. Kung ka ng mga tao, may kung imo ng bukso, imo ng dalon sa pinugos nga paagi mo sa man marsyalon di man paabot as insaktong panahon mga kaigsunan aron ta dili magkabalik-balik, di ta excited sa mga kalihukan nga wala nag-agad sa Holy Spirit o wala nag-agad sa insaktong panahon nga ihatag o ipaangay na sa Ginoo. Mao nga time will come, doon na tayo panagtigom diha sa kakwit. Yan man. Doon na tayo mga kaigsunan, long time, for long time. Kalayo kayo igsoon. Ako yun nga, nasinati kaniadto kami. Layo kay simbahan. Taon mga bata. Magkadusingot. Paglapang sa labi nagting ulan, igsoon, iniglapang sa mga sapa nga daghan kayo like Pilipigan. Mga 3 years before from 2015 ang atong mga kaigsunan diha sa pamilya sa mga Paniryo family ngay una nga big surrender si Ginoo. Naghimo may panagtigong mga kaigsunan sa usa ka panimalay. Di alam kung sa panimalay that is house church. Iluoy kayo mga bata, paglakaw, ikan dito sila ha. Pagkahapon na sa pauli, pagkalayo Yating ulan, kay mo alang-alang magsuon, kay ting ulan baya, pumalabot nga mga bulan. Ikaw alagad sa Ginoo, ikaw na magoy antigo nga mubahig uban sa mga kaigsuonan nga wiling sab nga munawat o panagtigo. Una nga niya mga panahon na 3 years before mga 2008 2017 ba to, ikaduha ka tuig pagbalik sa ministry diri, naghimo sa tao panagtigo panaghiusa diha sa Pilipigan. Although katong mga panahon na wa pa kitay mga katabang sa simbahan, wala tayong mga assistant, bago pabiyatan ni na-assign diri nga nahimo sa mga maupay pagsugod ba, dili biya basta-basta kung na kanang tao kita magkarag-karag ka na maghara-hara, wakoy ayo niya ako sila ato sila giingnan nga sa man sister brother magtigom ta diri aron dili na taon magkarag-karag ka ng inyong mga anak piting luuya manggod ini kabut sa simbahan taon luuya kay kung ikaw igsoon doon ang kay kaluoy sa imong isig katao na kay buhaton man
dili kay igor kas kaluoy nya wa kay gihimo nga diha sa kaluoy nimo nga simo kasing-kasing. Nya okay masab sila bisag house church lang igsoon. Pila ka bulan man kay igsuonan tungod sa tabang sa Ginoo. Nahimo to nga nakasabot ang mga kaigsuonan diha sa Pilitigan. Kadagyaw to una, dagyawanay pila to kakawayan diha mga kaigsuonan nga tungod pos mga kaigsuonan nga nagkahiusa ba. Batasanay daw. Ingon nga, sige magbatas na kawayan, ako ang sundang atong pangagon. Ketik inita. Pero tungkol sa kadaghan kay mga kaigsuonan nga loyal ba, dunay kasing-kasing yun nga mutaba. Wow, paha na yun yung kakuan yun. Pila ka, kawayan may son. Laig kahago itong nga dagko kay lawas, nga dagko kay pas atag sa kabulos niya, layo kayo ang aton. Ako mga kaigsuonan, kaya di mo kong kagwanta. Pasan, ayaw nagpasan pastor at magbatas-batas kung magkaigsuonan nga pangaguning akong sundan atod karon pangagragyapon o nga mutoy among plano kawayano namo ang simbahan dias Pilipigan pero di ko misgot ana og title oy dili pa ko nato ma-measure ang panalangin ba imbis kawayan maigsuon nakahoy man Ginoo nakapagabas o nya dunay si wow una karon ginahinay na og kompleto ang simbahan ana ra gud ay ra ko pagdali una nga hapong adlaw maigsoon usa sa ato nga mga kaigsuonan diha sa Kagpi tawo mga bata nagpaklagi kan layo gikan diri gikan sila paingon diri ko sama sa simba mga kaigsuonan dili ko may mutang kay luoy kay mga anak mga bata panggagmay nga maglakaw biting layo apil-apil na ka kilometro kaya ako binang mareli muna na pag human ako kuha og pasaw naglata ko tanangin ko sa akong asawa ko me hindi pa kato nga mga kaigsuonan nga nas layo ako bisitahon kung willing sila nga maghimo o panagsimba mismo sa Panimalay sama sa himo na to sa Pilipigan ako adtuon karon ay ko masab akong asawa dapat pagod ikaw pa nag-asawa kung unsay kalihukan ayaw i-konsulta sa nimo dili kay magkarag-karag sab ka kay leader ka dili na igsoon ako sa kalider mga kaigsuonan mo magani nga ako sa kalider konsulta na sa mga kaigsuonan kung angayan ba nga buhaton okay man siya mga kaigsuonan muna akong gibisita muna salamat sa Ginoo yung welcome sa tao willing sab sila ana ra gud kaya dili mo na to ma-measure ang panalangin sa Ginoo mo abot man yung panahon muna nga doon na tayo panagtigong puhon diha sa Kagpi ibin una ang pirmero magod mga igsoon dili maguta ka pondar dayon simbahan dili mata adunahan dili mata parehaan atong amigo nga gikan sa Brazil nga niingon siya good morning Pastor Sapri Candelario here and from Brazil so on big project to the Philippines, we gonna share God's words and God love to all Filipino people. God bless this project. Let's praise God. That is iya na promise. You and I igsoon. Ikaw o ako na agad kay promise Ginoo. O kanang imong gisaan. Wala ra bagyo na di ba kinakaligtas Ginoo. Hello. Unang sa tanan nga naminaw sa Shine FM, labi na sa kabutagon, naglanog-lanog sa inyong makasing-kasing o sa inyong mga duga. Dili ko na to misyoron ang gahom sa Ginoo, dili na to kontrolor ba, dili na to i-underestimate. Okay lang, kita i-underestimate sa mga tao, basta ayaw ninyo underestimate ang gahom sa Ginoo. Kay pwede tang mabaliktad. Salamat sa Ginoo sa imo nga pagwas karon Ma'am Angie Asiro Siray Bilamax
Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Azero, Siray, Bilamax family nga nagwas karon sa ato nga program. Ari kita mga kaigsunan padayon ta. Tanawa ra gud mga kaigsunan dinhi sa ato nga gigibasa sa heading sa ato nga mensahe karon nga mga minit nga mga propeta. Mao nga diri sa unang Juan kapitulo 4 sugdo nato sa 1 ngadto sa 6. Sulayin ninyo ang mga espiritu pagsuta. Sulay ang tanang na nga mga espiritu pagsuta pagsusi. Namatay katungod igsoon pagsusi o pagtimbang-timbang o kanang mga tawhana tinuod pag yun ang nangalagad sa Ginoo. Basig nangalagad na ng Sabado Domingo pagkasunod pagka Lunes at sa Biyernes siyempre ang panagsimba sa karong panahon na ay Sabado na ay Domingo pero ikaw yatagan magkagagawasan na dili lang kung mo barong magkaigsunan nga kibalaan na po Ginoo ng adlaw niya ang tao nga nagsimba ni anang adlaw wala po manabalaan away angay dili man na mo ika lipay sa Ginoo nag-ingon ba di ang Biblia igsoon nga ang tao dili mabalaan ang adlaw ra ang mabalaan ang adlaw ray maluwas Hinoon dili ikaw di ka maluwas ato bang hinay-hinayon pag-abli ang atong kinabuhi ba kung ang usa ka adlaw imong gibalaan iya ikaw wala ka mabalaan sa to pa ang adlaw ray maluwas may pay adlaw maluwas ikaw di maluwas. Amen ba? Ang atong kinabuhi nini kalibutan na igsoon dapat kapalutang mo sabot kapalutang magtuon sa Biblia dili ta magpataka igsoon og wali nga wala kon sa Biblia oy ingon diri mga igsoon tanawa ra ko diri sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 6 ikaw ug ako na may kagawasan muna sa atong kinabuhi ako igsoon sa atong kinabuhi ikaw ug ako na ako kay kagawasan ug diha nimo mabalaan ang mga tawo nga moangkong Kristohano kusog kay mo aliliyas Domingo pagkaabot sa laing mga adlaw mga hubog na sa managsuka ug unsa pa diha kusog mag-abo pa ng sa baylihan igsoon o niya ikaw magtutudlo wala ka katudlo anak mga kaigsunan kini kalibutan na mga kaigsunan sa 999 nimo ka sakto usa ka sayo maangin binangtanan na 999 nimo ka maayo sakto magunang giingon sa akong amigo mga kaigsunan tinuod pag una sir bisag unsaon pa nimo buwan bisag unsaon pa nimo padusingon para sa kaayuhan sa tanan bisan gani makaigsunan hatagan pa nimo og nindot nga ilustrasyon sa panahon nga ang tao duna na po'y kahibalo nga gusto mga kaigsunan ano man na tinuod na kalibutan din sa kalibutan din ra na sa kalibutan pero kung tinuod ko kang nagbasa sa palang kasulatan ang imong kinabuhi haom sa kinabuhi ni Jesus haom sa kinabuhi o pamaagi sa Dios magpaabot ka sa insaktong panahon ay hatag yun na nimo kita magkarakara salamat sa Ginoo mga kaigsunan sa kinabuhi ni Brother LG Yoso Tano nagwas karon from Sikihor maing buntag kanimo diha Brother LG Tano Yoso Tano mga kaigsunan nga nagwas usab sa ato nga programa kumusta mo diha Brother LG Tano diha sa Sikihor Brother Saldi Tano Sister Maria Brother Junjun Tano o ni Dong Alji Tano o ni Brother Rami Talo ni Soon o ni Brother Erwin Martin o sa uban pa diha nga dapit sa Sikihor ilabi na sa inyo nga pagpanarbaho diha o pakirigas lang sa ato nga kauban diha sa atong amigo nga si Sir Wendy Lazo atong supervisor diha sa safety officer o sa ato nga mga kaila igsoon nga diha sa engineering department sa ato nga head diha sa nurse igsoon nga sa panahon nga naapata diha mga kaigsunan nga nakatabang ba ako igsoon igod ko malimot sa mga tao makatabang sa panahon sa kalisod igod na ako na ikalimtan ano man sa
sa panahon nga ikaw nang hinahanglan, sila mo gigamit si Ginoo nga nakasulbad sa imong problema. Salamat sa Ginoo, ibin ni Pastor Rowley duhay lungsod, Pastora Roslyn duhay lungsod, o sa tanan nga makatawan niya. Muna nga, wag yun ako na mahayi, inahiabot ko diha, kundi akong ipasalamatan ang Ginoo na nakasinati usab ta sa mga pagpanarbaho dinhi sa kalibutan, o nakahalumilog mga katawan diha sa dapit sa sigor mga alagad usab sa Ginoo. Kung nakaabot ta sa asan to napita magkaigsunan sa pinakataas nga puntod diha sa nadungog nga kaniadto nga lugar sa mga anak magbabarang. Nalimot na ko mga kaigsunan ang kining atong edad sa mga kaigsunan nga nagkabata pa, although mga kaigsunan huwag ko magmahay, wala na ko mahay ang mga panahon ikayon, although mga kaigsunan atong pasalamatan. Dalay ko ng Ginoo mga kaigsunan ako ning basaho. Tanawa na ko diri mga kaigsunan sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 6. Ikaw ako mga kaigsunan, adunay katungdanan, bandilaan. Salamat sa Ginoo Brother LG Tano Yusuf Tano, bandilaan. Bandilaan mga kaigsunan, nakaantog yung ko dito igsoon unang kabahin sa history atong nasayran kanang bandilaan mga kaigsunan, ana sa pinakataas, ana ni magputaw og lanang panahon sa Biyernes Santo. Alahapit na ba Biyernes Santo? Last year siguro to mga kaigsunan nakaantumi mura ispiras to sa Biyernes Santo. Tulumi ka mga taga Negros nga miadto tingali dito. Niya sa atong amigo diha nga si Pastor Rowley duhay lungsod ug si Pastora Roslyn o sa uban nga mga kaigsunan niya adto may magigsuon nakalayo ang masab na layo-layo sa unya pinakataas nagadalagan ni drone ng atong amigo diha niya wala na makabir maigsuon sa drone kay taas na magun ang tower sa kinatasan, pero katong tower nga nahimo diha nga mao bisitahan sa mga misyonary katong maoy buntod nga mabirni santo ngayso na idako kay kawa diha nga kanang lananahan tong magmababarang mo nang taga Negros taga Cebu moingon gani ng tao nga labi nagmaglagot moingon na sige isog-isog diha adto ti kag sikihor karon maigsoon wala na binay bisa o anas obos galanalana maigsoon matud pa sa atong amigo to anas obos layo to anas wala nas pwinding ano masabindik mga kaigsunan, dideklara na mga kaigsunan para sa mga alagad sa Ginoo, mga misyonary. Grabe kay kasaysayan diha. Munang ikaw ug ako mga kaigsunan katinuon ko kang alagad sa Ginoo. Bisag asa mga lugar mga kaigsunan mga hilan. Ayaw hadlok oy. Matod pa diha mga kaigsunan sa Sugilanon diha sa area sa Pangi, sikihor. Ingon nga ay asa mo na narbaho. Sa diha pa ko mga kaigsunan ingon nga diha sa project diha nga dakong hotel convention center. So wa mo mahadlok nga naa may mga bat diha, kung sa may mga bat diha wala man. Na diha mismo ang taga diha may igsoon hadlok oy. Nya katong mga dili taga diha umahadlok sa hadlok biya kon. Wala man ko abata igsoon. Magsuroy-suroy man ko diha ako ra usa musulod magani ko diha alas 5 pa nang dapli magsubay-subay ko nang dagat. Wala man lagi engkanto. Di ba tao igsoon? Kulugan. Sa may gamhanan kanang engkanto o kanang Dios. Ikaw igsoon kun duna kay Ginoo. Ayo kadlo koy. Dunay mga area dili lamang area diha mga kaigsunan, area diri sa kabukiran nga dunay area diri nga gikadlukan. Kay giingnan ng mga bata ayo mo adto diha. Kay kanang area diha na ikanto diha maldito. Maldito god. Tao may maldito tingali. Ayaw tuto nga way klaro sa kalibutan mga kaigsunan. Nasalamat sa Ginoo na naman ko na nimo ang desisyon mo na nga niingon diri. Kadagan kay mga mini nga mga magtutudlo nga patabog rag tudlo nya kinaboy wagyo layo ras tinuod wala haom di haom dili haom sa Biblia
Munang ikaw ug ako susiha, usisahan ng mga espirituha. Apa nas Biblia na apa nasa Ginoo maigsoon ingon diri sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 6. Ato ni basahon. Dili pwede na tong dili ni basahon. Tanawan ko diri sa unang Juan. Ikaw ug ako mga kaigsuonan. Naapa ko'y kagawasan? Imong klarohon ba? Akin tawaan kining magtutudloan itinuon ba ka ni? Ayaw dikta ikso og laban-laban sa mga tao nga ako maigsoon di maging kumulaban dahil sa mga tao nga sa akong pagkadako hangtod sa pagkakaroon. Kadako na akong nakaila dili ko mo kara-kara dahil tuo iksoon labi nang nay mga tao nga kusog kaayo mo. Ulo haleluya iksoon unya himan-himan adto dai pagkahuman adto ras inuman. Ingon diri makaigsuonan sa kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 6. Tanawa ra gud ni. Ang matuod o dili matuod nga espiritu. Duha ra man gud ang mo iya sa tawo. Mo nang ayaw kontra nagay kontra imong silingan imong sigat tawo unsa ba? Ayaw kontra ha. Ang naa sa sulod niya o ang kinaiya mo nay kontra sa atubangan sa Ginoo dili siya. Unang mga bana, mga asawa, kung ang imuhang asawa palahubog, imuhang bana palahubog, kikugma na ipakita ang tinuon ni mong pagkikugma niya. Kanya iapos Ginoo. Imo nang awayon maigsoon, ikaw ay awayon na. So layo ko nang hubog awayan, di ba? Maapil ko kag kahubog. Basag na inawi. Di ba? Matulog ra nang iya ha. Pangutaan na pagkaugma, may ka nang hubog, maghubog, ang bili. Wag kay dalagan. So may dalagan nimo even sa kaso mga kaigsuonan nimo sorang-sorong ano hubog. Ingnan man kang ay apel ko day kag hubog. Una nga ningon diri mga kaigsuonan tanawa ra gud. Mga igsoon ayaw ninyo tuohi ang tanang mga nagpatuo tanawa ra. Ayaw ninyo tuohi ang tanang nagpatuo that is nagpatuo. O sa mana pastor, nagpatuo ba Kristohano? Kusog kay mo alaliwa sa Domingo, kusog mo aleluya mga kaigsuonan sa Sabado. Kung naay mga okasyon, naay mga birthday, kung sa padiha mga kaigsuon, kusog ko kay mo bidyuki. Maong pa'y mangilog kung microphone, kay maay kunog tingo. Ay naunsa man ay no trabaho ah. Maong pa'y mula lag una-una sa beer o kung sa padiha. Ikaw magwawali, ikaw magtutudlo sa pulong sa Ginoo, magtudlo sa dili maos kalibutan, nga ikaw may dapat nga ipakita ang kahayag sa kalibutan nga naa nimo. Hello. Way angay. Lugulugan na tao sa kalibutan na. Mga igsoon ayaw ninyo tuohi ang mga tanang pag nagpatuo kanawa lagon. Now, nga ang espiritu anaa kanila kung dili usisahan ninyo kun that is your freedom. Usisaha ang tao kun anawa ra ko kun iya bagayon sa Dios ang espiritu nga anaa kanila kay daghan ang dili matuod nga mga propeta nga manungha sa tanang dapit. Tanang dapit kung asa magkaroon na himutang dagaan kay mga mini nga mga propeta. Imo bang silingan, imo bang isigataw, imo bang ikahalubilo, mabalaan maguna. Bisag magsige pa nagdiskurso pastor, active ko. Ay yes, salamat sa Ginoo active. Imo man ang giangkon nga active ka. Usa pa mo na active kay daghan pinang active. Kristohanon ko pastor, yes, salamat sa Ginoo Kristohanon. Igod ko makigdebate, doon na yung mga tao maangkot sa Kristohanon. Kanong labaro ng akong ulo ana. Kung inaangkon kang Kristohanon, di salamat sa Ginoo parehas ang Kristohanon. Pero ipakitas kinabuhi. Ayaw pakitas baba. Yang tinuod na Kristohanon mga kaigsuonan doon ay pagpupong sa kaugalingon, doon ay paabot sa eksaktong panahon na ihatag na sa Ginoo nimo. Ibagkara-kara. Ingon diri sa 2, tanawa ra gud, maila ninyo ang maong espiritu iya basa Dios. Tanawa ra gud.
mailan ninyo. Mao nga ikaw ug ako na ay katungod sa pag-ila sa mga espiritos kalibutan. Iya ba na sa kalibutan? Iya ba na sa Dios? Ato ni ipadayon sa pag-asa. Mailan ninyo kung ang maong espiritu iya ba sa Dios? Pinaagi niini. Nagpahayag nga si Kristo, nagpakatao iya sa Dios. 3. Apan dili magpahayag niini, mahitungod kang Kristo, dili iya sa Dios. Ang maong espiritu iya sa kaaway ni Kristo. Na maugani sa mga organisasyon, magsigigwali sa title sa simbahan, magsigig diskurso adto ko mo simba, anak ta mo simba, kay kanang titula sigurado kanang imuhang istoryahan man kay title ra mo naghitok sigurado. Unya wala nimo usisaha nga ang naghatag sa title Ginoo. Dapat ito nimo nga manimba ta kay ang pagkamayos Ginoo na anak. Sige tag diskurso ang title mayayon. Ingon diri mga kaigsunan, apan ang dili magpahayag niini, mahitungod kang Kristo. Kinsay dapat ipahayag si Kristo, dili title sa simbahan. Apan ang magpahayag ni Kristo, dili. Apan ang dili magpahayag, mahitungod kang Kristo, dili iya sa Dios. Klaro dili. Kung sige nimong ipahayag ang title sa simbahan, sa tao pa dili na si Kristo ang imo ang ipahayag nga nagpadala, nga ipadala sa Dios. Diya magod sa simbahan, dapat ang imong gimaya ang Ginoo. Dili si pastor, dili si pastora, dili si sister, dili si brother. Ako igsoon, di ko malipay kung i-idol ko sa matiman ko santos. Mahimo tang ribulto anang trabaho ana. Wapabe ko namatay. Hello. Ayaw igsoon, ayaw i-idol isang unsang taos kalibutan. May pay imong pasalamatan ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kusog gininawa nga iyang ibiyal kanimo karon usa umalabot. Mao man ay angay natong pangandaman kanang naulahin ng mga kaigsoon kanang naglabay na pas mga kalisod, mga problema, kagubot, kabulyang, mga kasilo, biyahe na oy. Kasabok-sabok na lamang, biyahe na si mong kasing-kasing, ayaw biyahe ng tawo. Higugmaa, gani sa manang giingon ko niya sa Biblia, higugmaa ang imong kaaway sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Maumanay kalibas Ginoo. Sa gigaingon ko na ang imong silingan, ang imong sigataw, ang isip ka magtuto, pastor, pastora, ayaw kontraha, ayaw kaguli, kundili ang naa sa sulod sa tao, maunay atong pakigbatukan. Munang mga pamilya nga, dunay mga bisyo, higugmaa sila, o niya mahinong dumi. Kay tato-tato mga kaigsonan, makarelitra na. Ayaw kong awaya. Away tawa nang ubok awaya dia ba mangusog na. Mangisog na igso ang musabot tagsiyagit. Pagka og mapangutan-an di ba ino. Opo magod ko. Awa do kay dalaga. Ingon diri maigso. Apan ang dili mapahayag niini mahitungod kang Kristo, dili iya sa Dios. Ang maong espiritu iya sa kaaway. Kinsa may kaaway ni Kristo di si Yawa. Unang ning tintal sa Yawa. Aning tintal ni Jesus si Satanas. Dito sa kamingawan uman siya nag-uasa sa 40 kaadlaw 40 kagabi. Ingon dire. Nadunggan ninyo ang muanhi kini. Tanawa ra gud. Madunggan ninyo nga muanhi kini. O karon ani ana gayon sa kalibutan. Tanawa ra. Naano sa kalibutan. Unang ikaw o ako magkaigsunan ang kaaway nagulo, nagitag tukon pagbantay patukog ka. Kay ibin gani sa Kristohano tukpon ani oy. Isa man ay tukpon katong dili Kristohano. Dili matutukpon kay parehan matugbuot. Ikaw Kristohano magkaigsunan nga miangkon nga Kristohano bumagani nga kung kinsa katong mimbaro nga likon na pagbantay oy
nga dili mabukan. Imo abot gyud ang pagsulay nga lipil po sa imong kalikod sa pagpangalagan sa Ginoo. Apan diha na may balaan nga magpabilin ka until now and forever. Di sa unsay mga sitwasyon paghitabo, di sa unsang pagsulay, mabili ang tugma sa Dios sa imong kinabuhi. Ingon ang 4, apan mga anak, iya na kamo sa Dios, o gidaog na ninyo ang mga dili matuod nga espiritu. You and I, ikaw iya na sa Dios, marugina o paningkamuti nga makalahutay ka hangtod sa katapusan panahon. Analo na. Barugi o batuni ang tinuod nga espiritu nga naagyon sa imong kinabuhi. Dili na mistil pang idiskurso sa tibok kalibutan. Ipakita sa buhat, ipakita sa kinaiya, ipakita sa tinud-anay nga pagpangalagan niya sa pagserbisyo para sa buluhaton alang sa buhay natong Diyos. Wala dili na ikagarantiya nga karon grabe ka aso-aso ang kalikod, grabe ka aso-aso ang kadasig. Wow, mura pag motor magto-stroke, pagkada makaigsunan ko sa Ginoo, grabe sikat ang abot sa 3 ka kilometro o pila ka kilometro ni tirik ni overhead. Pero bantay sa gitawag og 4-stroke, hinay inanay makaigsunan pag abot sa unahan nangusog og dalagan. That is illustration, but tinuod na iya sa kinabuhing Kristohanon makaigsunan. Ikinahanglan kaalam ko'y malugikan si Ginoo, dili kaalam sa tao kay doon na ginay limitasyon. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch karon, Sir Brother Tonikyo, Ingreso sa tanan nga mga Ingreso family. Ilabi na usab sa kinabuhi ni Ma'am Nikilin, kalunsag sa tanan nga makalunsag family nga nuwat sa ato nga programa karon. Dalay ko ng Ginoo kaninyo. Welcome sa atong programa. Ang imong pulong mo ilang parahan sa atong mga tiil o kahayag sa atong alagianan. Maura rin. Unang sa atong programa, ako'y title na itong gidala. Anong atong iwali mo ng title nga atong programa, mamingso? Mga programa dis kaginan magkaisunan. Kabahin man o Biblia, dili man kabahig title. Kung title lang akong gidala sa simbahan, di ba sige kugwalis kung title? Sa atong title ni Rey sa Pilipigan o sa Balong, di man ang atong programa maigsoon ang imong pulong mo ilang parahan sa akong mga tilo kahayag sa akong alagianan. Makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105. Mao man atong programa lang alam mangita taglain. Di kay kana may atong programa di ang atong itika Biblia dili nang istoryas palibot maigsoon nga magahatag og kagubot sa kinabuhi sa tao. Ingon diri apan mga anak, iya na kamo sa Dios, tanawa ra ko na. Kung iya na ka sa Dios, barugi nga iya ka sa Dios, dili ka iyas Dios. Ingon diri apan mga anak, iya na kamo sa Dios, o gidaog na ninyo ang dili matinuod nga dili mga matinuod nga propeta, mga espiritu nga kaninyo mas gamhanan kay sa espiritu nga naa nga sa mga tao nga iya sa kalibutan. Naamo de ay mga espiritu nga naas kalibutan. O na kay gidaog naman ninyo, gidaog naman nato, mahadlok pabalitas mga espiritus, mga inkanto. Kita ra mo kauna-una maigsoon, ibin gani sa kabukiran dunay mga alagad sa Ginoo, makadungog og way kwa. Asuntoy dalagan oy. Makauulaw man ang hinabi. O niya ang makadungog mga kaigsunan, makahibalo nga ikaw hadlokan ra kag apat. Hadlukan na kag inkanto. Nausaw man imo paglit sa mga tao nga otro magtaslakan. Ayaw na lamang maigsoon matud paspasiaw, ayaw na lamang upatoga-toga oy. Tinuod maguna. Tanawa lang gud si Jesus mga kaigsoon kung tinuod na higugma kasi mong sikataw, andam gani ka magpagamatay para sa imong unungan. Kung tinuod ko kang tinawag sa Ginoo maigsoon, magani nang giingon niya sa kata lonod patay. Unya ra
di taman usok mga kaigsunan o kusok sa nang uban. Ang kaluwasan mga kaigsunan wala man nagdepende sa imong silingan sa imong sikataw. Kung malukas pagpangalagan sa Ginoo igsoon, kinaluya si sister si brother ang imong kaluwasan maigsoon tuara ding sister. Kinaluya si pastor sa tuara ding pastor imong kaluwasan wala des Ginoo. Igsoon, ikaw ug ako mga kaigsunan dapat kay gidaog naman nato ang kalibutan, istar ko nato ang kalibutan. Kinahanglan tay authority. Ang authority nga naa nato mga kaigsunan dili kasagaran o dili ordinaryong katakos. Katakos kagikan sa Dios. Imaginon ko nimo. Kinsa man day ang Dios imong kinabuhi. Kinsa man day ang Dios dapat makabaluta maka-explain ta o kinsa ang Dios. Kung dili gani og si Jesus, dili gani na anhara kita igsoon. Anawa ra ko dire. Oh. Kay ang espiritu nga naa kaninyo mas gamahanan. Ang espiritu nga naa ninyo mas gamahanan kaysa mga espiritus kalibutan. Ya mahadlo ka. Sa una mga kaigsunan ko sa Ginoo nga nag-eskwela pa ko before sa college igsoon kana mga area diha sa dakong university. Hangtod ko nahimong security ni atong mga panahon na usa ko nagtudlo sa year 2007 until now. Nakabalik matagtudlo maigsoon sa dakong university. Katong mga building nga ilang ikahadlokan kaniadto nga ibin gani ang akong papa nga mobisiyanta dito na kuyapan. Yahada yung gibutang meaning. Kaya ako mag-ingnan nga kining imong nakuyapan pa dinhi nagbitay ako sa kababae kaniadto kay naghiko kay gibulagan sa una pagdili pa ni college. Isa mo ba? Muda ay nakuyapan ko. Ay naon sa man trabaho ah. Ikatong iriyaha mga igsoon diha mismo libarot gani ako balhibo niya itong mga panahon na diha giluok ako sa ka-working student nga nang-apply. Kanang kamot mga kaigsunan ning lakras sa dughan pagka alas 5 kay nanilig naman ko. Ning sutoy sa dalaga ning balik sa bro ning uli ko kung ano man gahukas na. Ikaw na unsa man ang imuhang dughan sa hapit man ko namatay gabi kung ano man sige luok man kung apat. Lato ko maigsoon lakra ning upat ka kulamoy. Nya ani atong mga panahon na aditoy balbal dias luyo. Ato sa mga panahon na mga kaigsunan nga usa sa ato nga kaila nga nasalaban tinuod maguna hangtod gani ikuhaan sa kinabuhi ibin ang pamilya nagsakripisyo tinuod ginaigsoon ni atong higayon na maigsoon matulog raman ko anang kiling wala man kuluo kag balbal o makutok igsoon kay ako raman usa kasagarang mabilin wa pay suga ituslogon gani na imong mata matuslok maigsoon kay sulod sa building pitingit nita o niyang mahadlok ka wa pay klaro mamatay rakas kahadlok mabangka nimong ulo sa simento utigok rakas imong kahadlok ulo makaigsuran ang akong gisaligan dili ang akong kinaanan dili ang akong katakos ang akong gisaligan Dios kay kamhanan siya ulang bisag asang area nga moingon nga hilang maigsoon dili ang kaya kahadlokan ng mga hilang kay bisag asa na akaron hilang ba na kung imong ingnon nga hilan kung ingnon nimo nga naay mga espiritu ra ba diha oy bantay mo kay naay magsandig diha ikaw pun nga taslakan kay dako bisag mga Kristohanon ba sakan tasab kag sa ngalan ni Hesus nya bisag kabog ra ito mga kaigsuonan nga galupad-lupad kap mga igsoon ya dunay mga kay wey aso to yang dalaga bilin ko ng imuhang galon diha o niya kung matinoon ng abat bukatawa na naman kahadlokan ba din ni Kristohanon na napareha na sa istorya magkaigsunan kus Ginoo nga Kristohanon niya nana sa bersikulo magkaigsunan o niya ayang gibatbat mga kaigsunan kus Ginoo nga diha sa Salmo 23:1 kay niingon man diha sa Salmo 23:1 si Jehovah ang ako magbalantay walay makulang ka na kung niingon man mga kaigsunan ag ningangkong Kristohanon diha sa ingon siya nag-ingon ang kasulatan diha sa Salmo 23:1 kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan tungod niya ingon ang abat bot-bot oy dili na mao
na may apat nga balubay. So, Rubiha sa may apat. So ito pag bersikulo, ikaw nga nag-angkong Kristohano, wa ka ka-memorize sa Salmo 23:1. Nga nagabat, pikat di mo, oy. Na, sao na. Kita mga Kristohanong bitaw. Anak na yun na mahibalaan kung tinuol nga Kristohanon pag-abot sa kalingaw-lingaw. Lingaw-lingawan pa. Abot sa mga Kristoha, abot sa mga okasyon. Mulami man usahay. Lami kay mo haleluya sa simbahan. Wow, Lord Jesus, haleluya. Laygon ka o Dios, pasaylo ami. Sige ngayo pasaylo, igsoon. Kada Domingo pasaylo, kay pagkalunes di ay ito aman na istunggaan. Ulo ka na matana. Ingon diri mga igsoon, apan mga anak, iya na kamo sa Dios. Tanawa ra guna. Kung iya na kas Ginoo, iya ko kas Ginoo. Ayaw mga kaigsunan nga pagsabot og Domingo iya kas Ginoo, pagkasunod Lunes, pagkasunod Domingo di niya sa kayas Ginoo. Balik na sa Domingo sa iya na pugos Ginoo, Ginoo. Apan mga anak iya na kamos Ginoo sa Dios. O gidaog na ninyo ang mga dili matuon nga espiritu, kay ang espiritu nga ana akan ninyo mas gamhanan tanawa ra guna. Mas kamanan ang espiritu nga naa ninyo. Di mahanlok di ay. Mas kamahanan ang espiritu nga naa ka ninyo. Nya iya sa kalibutan. 5. Nag-isgot sila sa mahitungod sa mga butang sa kalibutan. Og namati kanila ang kalibutan kay sila iyaman sa kalibutan. Na ang espiritu nga naa sa tao nga nag-monitor, nag-motivate nga iya sa kalibutan, ang kasagaran maminaw sa iya sa kalibutan. Correct? Siyempre. Eh ang espiritu nga naa sa tao, na iya man sa espiritu sa kalibutan. Pero kung ang tao nga adunay espiritu sa Ginoo, ang maminaw ana katura pong mga tao nga adunay espiritu sa Ginoo. Wow. Kini man kasabot ang mga espiritu sa kalibutan ana. Masilo, masakit, maguol, mahiubos, maglako, magdumot o unsa pa. Pero ang tinuod nga na espiritu sa kalibutan, espiritu sa Dios, degod ka mo dumot. May katungod nimo magdumot sa imong isig katawo, igsoon. Magani mo dumot si Jesus, ikaw pa. Wala rason igsoon magdumot sa imong silingan, sa imong isig katawo, sa imong isig magtotoo, sa imong pastor, sa imong pastora, o sa uban pa. Wala katungod, we have no right. Magani ning dumot si Jesus. Kado pa mahinoon, ato usa may giingon ni Jesus, pasayloan sila, amahan ko pasayloan sila kay wala sila kasabot silang gibuhat. Kana mga tawo sama ni alawan na sila kasabot silang gibuhat. Kay kung nakasabot pa na sila igsoon, dili na mo. Asama. Paglabot nimo. Malibay na, excited na nga maminaw sa mensahe Ginoo. Kung maganing daghan kay mga propeta, mga minis kalibutan, daghan kay magtutudlo nga mga mini. Kay ilang kitudlo, sukwahi sa ilang kinabuhi, mao na ibini. Pero kung ang imong gitudlo, imong nagikinabo, haong sa kinabuhi ni Jesus Christ, wow, ikaw o ako, matinod ano na ito ba ang Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas, Ma'am Mimin, Rosagaran, Kokoy, from Kuwait. Wow, maay butag, maay gabi. Diya sa Kuwait, mga kaigsunan ko sa Ginoo. Tingali na aron sa atong oras na ison, alas 5 pa man. Naaron sa mga alas 11 sa gabi. Una ko sa ato nga viewer mga kaigsunan from Brazil. Una-una gyud diring ning open. Pag open ako maigsoon sa Facebook Live, ingon siya, wow, kumusta there in Philippines? Ako paguning na ila-ila mga kaigsunan unya. Nag-uulsam ni gigingnan man is akong asawa nga scammer. Iya kong giingnan nga you are stupid like your wife. Iko time ragon. Nagkamuritsing na akong in English. Iko time ragon. Kung tinuod kang dili scammer nga no masuko man gabi. Tagaan ako bersikulo, tagaan ako mga bersikulo kaigsoon. Usa man kuno siya nga nakakisayon nato kay gibulakan kuno ni siya uyab sa Pilipinas. Nga gi-scam siya.
Ngayon siya sa messenger ba? Adunay mensahe ako sa basahon ang mensahe ni Ma'am Memen Rosagaran Bogoy. Hello Pastor, have blessed morning. O sa tanan nga mga viewer, listener, God bless us all. Wow, God bless you Ma'am Rosagaran Bogoy from Kuwait. Dugay na nako ni siyang na nahalobilo ba? Alas 12:19. Alas 12:19 sa kabuntagon. Good morning sa David sa Kuwait Exxon. Nasalamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, sa inyong pagpanarbaho, sa inyong mga minahal sa kinabuhi nga nability ni sa Pilipinas sa Pilipinas Exxon. Ang Ginoo magabuntik so magabantay unya ampingan mo sa Ginoo sa inyong mga pagpanarbaho. Balik ko sa kinabuhi sa akong amigo nga naa sa Brazil. Ingat siya. Wala pa to siya kabalo Exxon kay padala mo sa message sa ako ang messenger. Ako sa giinan ako di ko mo to oy. Na siya ako sa inan ako sa una-una kami ato nga di na ko mo to kadagan kay mga tao na hulubilo na ako sa social media mga scammer. Sa yes. Na siya nabi yes mga kasunan iya ding ina. Ako na scam sab ko. Kumo ba dili ka scammer kina scam ka. Isa tinuod na ipadala ko na picture kini mo ni nag-scam nako. Nangayo na ko balay, nangayo na ko ugyutan, nangayo sa kanan, pagkahuman. Nagminyo og Pinay, Pilipino. Ikaw na wa gyud tay swerte ana. Nag-uol sa ingon siya nga hapit ko naghikog, nagbuong ko sa mga tao na biktima ko sa mga scammer. Kanya ako ra bisag gipasagdan mag-igsunan. Hangtod mag-igsunan ato bisag nahip. Naila-ila hangtod ang iyang uyab, doon na po'y mga pulong nga sakit. Wala rin ko mukagantik suon. Ingnan ko siya kuya mag-igsunan sa may imong tuyo sa akong uyab. Mangayo ka ginabang sa laing nason. Iko, oy, ayaw iiyangin mga kaigsunan ang lain nga mga magwawali daw. Ato ang igsuon mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sister Jilay. Ikaw ug ako may igsuon, package na maguna mga pulong nga mga sakit nga moabot nimo. Pero ikalipay na igsuon kay diha ka malikon. Kung tinuod ka man kay igsuon nga alagad sa Ginoo, ayaw ikasakit ang mga sakit nga mga pulong. Di man irago ng Mateo 5:12. Nausa man ikalipay hinuon magmaya ka mo kay dako ka mo ganti o bahin dito sa gingharian sa langit. Wow. Ayaw himuha maigsuon nga sakit ang mga pulong o niya bukat na nimo. Salamat sa Ginoo sa mga kaday family nga nagwas usab karon sa kinabuhi usab ni Sister Jilay. Dunay mensahe kanatong tanan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Sister Jilay. Hello Pastor, maayong buntag. Happy morning. Ang Dios magauban kanimo. Makulo kita igsuon. Ato pong amigo mag-igsuonan si Sir Ruel Fuentes. How are you today? Long time you say. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi nga nagpadayon jud mo sa pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo. Adunay mensahe si Sir Ruel Fuentes. Maayong buntag Pastor. God bless you sa tanan. Anak na oy. Sa imong pagkakristohanon ayaw una-una ayaw ibutang sa imong kasing-kasing una-una ang mga sakit nga mga pulong nga mugula o madawat nimo. Ngano man maunag yun ay kinabuhi nga Kristohanon. Ayaw dugti. Ipakita ang tinuod nga gugma sa mga tao sa manini. Di ba ang Ginoo magapaglihok sa mata ko siya. Unang mga sakit nga mga pulong nga maabot mismo sa akong kinabuhi. Just relax. Just enjoy. Kay pinaagi na malikod ka o ma-challenge ka na naa ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ayaw huna-una mga Kristohanon nga nakakaplag sa tinud-anay nga pagpangalagan. Ayaw ibutang sa inyong huna-huna nga ang tanan puro makalipay, nga ang tanan sa diha nga ikaw nahimong Kristohanon, nga ang tanan nga madungog nimo puro panagdaig, puro pagdaig sa imong kinabuhi. Ayaw ana. Hinunua sa imong pagkakristohanon, duha lang gyud
ang mapati o madungog nimong mensahe. Ayaw na nang uban. Duha lang ka mensahe nga madungog nimo. Maayong mensahe nga makatabang sa imong kinabuhi o dili maayong mensahe nga moabot kanimo. Hinumdumi, ipreparar ang imong kinabuhi. Ipreparar ang imong kaugalingon sa mga mensahe nga maayo o mga mensahe nga daotan. Kay moabot yun na sa tao sa kalibutan. Apan hinumdumi, ayaw sila kontraha, ayaw sila pagkasala, ayaw sila o kasilagi kundili iangkos Ginoo. Lord, salamat sa mga mensahe. Ayaw pagpasalamat nga kung ko imong kasing-kasing sa puro pagdaig. Kay ang mentalidad magud sa taos kalibutan, tinuod maguna. Ang mentalidad sa taos kalibutan, udako ng kasing-kasing, mutaas ng agtang, musiga, musinaw ng agtang magigsoon, sama sa akong agtang. Ay okay naman ni. Agtang naman ang magigsoon, okay lang na. Kaysa atong kasing-kasing o niya musinaw, hindi na tagabalong mo ikong maimit sa itong kaaway. Awanay ayo. Ano na yung mensahe mga kaigsunan si Ma'am Kin Kwanzo? Kaday. Good morning, Pastor. Dalaygon ang Diyos. Amen. God bless, Pastor. Wow. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Kaday family. Hakikat kayo ni sa Manhuyot. Unang long time nga wala na ko kabisita di. Ano na yung mensahe si Sir Roel Fuentes? Amen. Una nga ang mga alagad sa Ginoo magpaabot ng insaktong panahon. Kana ba pinahimutang ba? Relax, enjoy. Unya, pahinom. Di ta magkarakara igsoon. Ilisod man ko na mga kaigsunan. Unang daghan kayong mga tao sa kalibutan, sa tibok kalibutan. Kanang madali-dalion pa. Unya, sa diha sa pagdali-dali, gusto nga i-pressure ang usa ka tawo ang imong mismo imong kaugalingon. Pahimutang oy. Galabad-labad naman na sa imong kasing-kasing o sa imong ulo. Anigo na kadugang sa imong butlo, sa imong kinabuhi. Mga problema, mga pagsulay, mga kalisod ini kalibutan na. O magani mga kaigsunan kung mabalakon ang tao o sa may imong ikadugang sa imong usa ka kinabuhi, gutlo sa kinabuhi sa imong kabalaka. Kung doon na kay kabalaka, asa man ato idagok, di atos Ginoo. Kaya kung ang imong kabalaka, yato na si imong silingan sa imong sikataw, imohang sing pagkatotoo. Wapay klaro ang imong kabalaka, nadugangan na hinuuna. Imbis manok mga igsoon, kay gamay manok, kung sa manang kabalaka, di baka. Murag baka bagurde. Kung mabaka na, bitin na nakuha na hinuon. Anak na. Imbis gamay na hinuon imong problema, imong i-consulta sa mga tao ay klaro sa kalibutan, nidugang na hinuon. Hello. Muna nga dinis kalibutan mga kaigsuonan, daghan ko kay mga propeta nagpatuo. Daghan kay mga magtutulong nagpatuo. Kada nagmensahe, labi kay mawali, nindot hanay, okay kayo, ako guni. Pagka, labi ka kayong mawali. Tinuod man, labi kayong mawali. Domingo, labi kayong musadsad, mulukso sa simbahan. O aleluya sa simbahan at po sinuman lami po kay mo yaro at sa baylihan kusog sa musadsad at sa tarian kusog sa mulayat-layat kusog pang mulayat sa simbahan. Kadaghan kay mga tao nga na-convert o born again nga tinuod nga nangalagad karo moingon gyud na mga kaigsunan kami adto pastor maulo because akong gibuhat ako kung ingon nga anong naulo magkas inyong gibuhat tinuod maguna. Inaakas kahilayan, maigsoon ibin ang imong kaugalingon, bahay ka, patapog ra kagiyak ka. Di ka maulaw, makita na imong kaugalingon. Magpanti na lamang ka, magsuroy-suroy, alang dalan, tinahubog ka. Nya inom pa nimo mga kaigsunan nga, nahubog man ko, kanang hubog ka tinuod, maigsoon, matulog na, oy. Kanang magkarag-karag mga kaigsunan nga mo ingong hubog, dili na hubog, kulang man ala, sige, inom na, taman. Maigsoon man nag-away, magsinumbagay, anak ba nag-asawa, magsinumbagay, magsiningkay, silingan, magkagupa, magkauma. Kaya nagsinumbagay, iyahay palit o guys.
Mo na naguba ng relasyon. Way pulos. Mo nag-iingo dia sa panultihon makaigsunan dia sa Proverbio Kapitulo 20 versikulo 1 ang inom-inom binuang makadanagan. Sa may giingon dia sa Efeso makaigsunan versikulo 5 versikulo 4 kapitulo versikulo 18. Una sa kalibutan makaigsunan kining mga mini nga mga propeta, mini nga mga magtutudlo ko sobra kay ni Kuya Rokoy. Una makadungog mensahe mo nga dayon nang ay batabog ra na silang ngalngal niya. Patabog ngalngal nga namas Biblia. Kamo mo'y patabog ngalngal sa inyong kinabuhi diskursos mga tao nga inyo arang gilibdan. Mga alagad matas Ginoo. Ako dili ko makikontra sa alagad sa Ginoo. Although ang atong gikoreksyonan ang batasang kinaaya kalihukan kay ato rang gilibungan ng mga tao. Klaro dili. Ayaw. Pagpaka-uring no ta magkaigsunan pos Ginoo ayaw ana oy. Kinsa may paninglan ana. Ako mahal timo. Tanan nga magwawali sa pulong sa Ginoo gipangga timo. Gihigugma timo ay parihat ang magwawali sa pulong sa Ginoo. Dili na ko ikontra, di mo kontra ang akong gikoreksyonan ang kinaayag batasan. Kung haong ba sa Biblia igsoon. Di mahimo sa may ato ang alayhan ay inuntang mini nga propeta, inuntang mini nga magtutudlo ang atong gitudlo sa kuwahi sa atong kinabuhi nining kalibutan. Ato, we can try to ask in our own self. We examine. We can try to examine truly. Ato kung examinon mga kaigsunan pinahagi sa pulong sa Ginoo ang atong kinabuhi ining kalibutan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sister Rhea Love Silva from Lapu-Lapu, Cebu City. Unang nga niingon diri mga kaigsunan ang atong oras karon. Sayo pa kayo oy. Ang unang tag alas 6. Tanawa ko diri sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 11. Mga mini nga mga propeta. Kung wala pa na isulat sa Biblia, kung wala pa na isulat sa Biblia mga kaigsunan, dili nato na angayang basahon. Kaya sa may kapuslanan nato magsigitag basa-basa Biblia. Hawa po nato gikinabuhi ang Biblia ang pulong sa Ginoo ay kapuslanan. Kasamok-samok na lamang na sa atong kinabuhi igsoon. Isa may giulog-ulogan na di ba kita ragsap? O ang kuntang Kristohano niya atong kinabuhi dili Kristohano. O ang kuntang nga aleluya sa Domingo o niya pagkasunod dili. Isa giulog-ulogan na. Dili biya ang Ginoo giulog-ulogan ana, kun dili mismo ang tao nga nagbuhat ana giulog-ulogan. Tanawa. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sister Rocky. Rocky. Nakwirita from Bayawan City. Usa sa ato nga nahalubilo nga kaigsunan nga may padalag mensahe nga usa-usab na siya sa taga diri. O niya ako gipangutana nga ako ang wife na nakaila pa mo ani niya sa taga Bayawan maguna na ana sa Bayawan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Imagine Candelario nga nagwas karon diha sa Bacoor, Cavite City. Salamat sa Ginoo may muntag kanimo da Pastora Imagine. Unang kani adto mga kaigsunan sa pag-apply ko sa akong asawa. Di maguna ako na ikaulaw. Ako mismo na malandong ko sa Ginoo Lord. Kamular ka man akong asawa, uldo sa iya paglarga duna na revelation from July sa diha sa pagsugod sa paggamak yun sa FM sa David sa recording studio gikan to sa Cebu si Pastor Gideon sa Hunyo tingali to igsoon nagsugod pag-construct ang recording studio sa Cebu diha sa Sitio Kalugtugan Barangay Sardenia. Wala pa mularga ang akong asawa o nang-apply going to Saudi Arabia. Sulod sa usa ka gabi dunay revelasyon ang Ginoo nako pagka alas 11 dunay revelasyon, pagka alas 12 dunay revelasyon akong gisugilon ni Pastor Gideon ibit ang sa mga alagad sa Ginoo nga from Diolngan ingko kini nga revelasyon nga gipakita sa Ginoo nako dunay gunay mahitabo po ikaw o ako kung pinasahi dunay kay pinasahi sa imong kinabuhi sa mga pangitabo sa unahan pagkabalo na
usa ka buhing testimony sa atong igsoon nga sa iyang papa. Iliran ako na i-mention kabong adlaw igsoon sa akong bisita. Niingon ang iyang papa, ani adto sa Manila kay dunay revelation ang Ginoo nga nakit-an ang iyang igsoon nga gideklarar na tao sa kalibutan nga namatay na, nawa na. Apan wa siya magpakawala paglaom, miadto siya sa Manila, even walay contact number. Apan base sa revelation nga iyang nakita nga nahibalag niya mismo ang iyang igsuon nga taas ng mga panahon nga wa na nakita niya. Pangutana, kinsa may tagaan aning hiyasa? Katong mga taong angayan og takos nga angayang hatagan ni ini. Dili hatagan ang mga taong hiyas nga sama ni ini sa mga taong mga wakalon, mga taong tigpagawal, mga taong garboso, mga taong hambugiro. Dili hatagan sa kaalam nga sama niya. Tanawan lang ko si Mrs. o si Aaron o pauban pa mga igsoon ni Mrs. nang reklamo nga ningingon sila, di ba nagpakita man usab ang Dios nato? Pero niingon si Dios, niingon ang Dios mismo, wala pa'y tao nga sama ka Mrs. dinhi sa tibok kalibutan sa iyang pagkamapainomsan. Ikaw ug ako kung wa gani kay kasing-kasing, ug wa gani kay una-una, ug wa gani kay kinabuhi nga tigpaubos, dahil ko kang atakan sa hiyas nga pinasahi nga hiyas nga gikan sa Ginoo. Hello, ato ning basahon mao nga dinhi sa Mateo kapitulo 24, 11, daghang mga mini nga propeta nga ilang gidiskurso sukwahi sa ilang kinabuhi. Ang ilang giwali igsuon wala haom sa ilang kinabuhi, wala ni kinabuhi. Tanawa ra ko dito kapitulo 24 bersikulo 11. Ang atong oras mga kaigsoon nanita mo tapos ang atong oras hapit naman ay alas 5:30 naman mga kaigsoon. Ato ning padayon gihapon ingon diri mga kaigsoon maunong tag alas 6. Ingon diri sa Mateo 24. Tanawa na ko ng Mateo 24. Alang-alang ato ning ngalagtawan, ato aning dili nato ni iwali igsoon aron malipay ng mga tao, mga mini nga mga magtutudlo. Ang dili maigo. Giigo ta sa mensahe Ginoo. Tungod kay gusto ang Ginoo. Tungod kay giigog makas Ginoo. Tungod kay gimahal ka. Laspis pasagdan ka. Ang usa ka anak ang pinasagdan, dili ang amahan o ginahan, wala na magmahal sa iyang anak. Apan ang tinuod nga pagmahal, mubuyag, mupahinumdom, mupantod, muna'y tinuod nga Dios nga atong gilagaran. Ikaw ug ako mga igsoon dunay mga panahon nga pantunon ka, hinumduman ka sa sayop nga imuhang nahi. Pinagi sa balatian, pinagi sa kawalan doon, problema nga moabot nimo. Diha ka pa hinumduman, Lord, masaylo ako. Anak lang good. Ayun na lang pagpaasip mo sa kalibutan, magkaigsunan nga balaan ka kanunay. Pero panagkamuti magkaigsunan, ang imong kinabuhi sama ni Jesus, magbalaan ka mo kaya ako balaan. Ingon din magkaigsunan sa 24, versikulo 11. O niya, daghang mini nga mga propeta, manungha, o daghan ang malipungan nila. Nanawar ako. Manungha. Sa social media, baka daghan na kayong nagwali, oy. Daghang kayong moangkon, ako mo'y pinadala, ako mo'y Kristo, ako mo'y apostol, ako mo'y unsa ko, ako mo'y pinadala, o ako'y muluwas ninyo. O dili mo muagi na ako, di yun mo maluwas pa yung langit. Na unsa naman ang muna mga kulto nga mga pagtulunan. Naba na nas Biblia, napay Kristo sa kalibutan. Napabailain nga Kristo nga magpagkatao pag-usap. Wala pa ni balik si Kristo. Unang sa kalibutan magkaigsunan, o angko na ganing tinawag,
O niya magpaka-Kristo na magpaka-Diyos, ayaw tuuan na eh. Ihimo na lamang na daghan naman po kung maawat. Tanawa na ko, kani Biblia, nagtukan magon sa Tinuod. Daghan kay maawat sa tanawa na ko diri. O niya daghan ang mga miningang mga propeta, ang manungha, o daghan ang malimbongan nila. Grabiha. Kana ang magpalimbong sa ka. Eh kung magpalimbong ka, parehas sa kanila. Tinaon dili. Alang-alang dili ka pareha nila kay nagpalimbong man ka. Pero kung doon na pa kay kinabuhi, doon na pa kay sitwasyon, pwede naman kang mugawas anaman. Mapabiya ang paghukom. Ikaw o ako gihatagan biyag freedom. Wala pa man. Naapatay panahon mo maganing dili kumuhukom sa mga tao palahubog, mga sugar o salang pandiya. Nanas kahilayan karon. Dili man na ako ang katungod ang paghukom iya man sa Dios. Ang akong obligasyon ining mao nga dapat ang pagpahinumdom o pamaagi sa Dios o ang pagkinabuhi sumala sa kinabuhi ni Jesus. Di ko muhukom oy. Sa may katungod nako nga muhukom. Sa may katungod nako nga mo judge. Aba ko'y katungod, we have no right to judge any people in this world. Ikaw o ako igsoon bisag po sa paninyo kaliko na pundok sa organisasyon sa tibok kalibutan. Wa mo'y katungod nga muhukom sa inyong isikataw na abas Biblia nga namoy katungod. Masahi ko ninyo. Wala oy. Ang naay katungod ang Dios lamang. O magani, nag-agad magani si Jesus nga iyang bugtong anak kita pa. Kinsa mataatubangan sa Ginoo. Nga mga matay ra matang tanan, mga kaigsunan, mga tubang matang tanan ngadto sumpanan ikaw o ako. Naghanap ko kay mauwat pas mga tao nga nagdalas pulong sa Ginoo. May man kong explicar. Kami, mo na ingon mga kaigsunan sa Pasigaw, magkabuhi ko patay pastor, ano na, sa una. O niya, magpalansis ka, magpauwat ka, kaya nag-ingon man diri may igsuon nga, o niya, daghan ang mga bining nga mga propeta, manungha. Tanawa ra ko na. Manungha. O daghan malimbungan. Kana o magpalimbong ka. Amo magani daghan kay mga scammer sa social media, kana o magpa-scam ka. Kung di ka magpa-scam, bisa ko saan pa nagpagpula ng ilahang pasalig diha. Ayaw. Kanong ma-scam ang tawo, kaya na may interes. Sakto dili. Ikaw nga na-scam, ikaw nga nauwat, na kay interes sa nakuwat. Klaro? Siyempre, kay ang imong simpatiya, imo sa mga gikuha ang iyang simpatiya, aron kay doon ang makaytuyo para sa iyang tuyo. Naman na vice versa. Nganong mauwat ka, nganong ma-scam ka, kay moingon man ang tao, pagpunta mo ani kapital, pagpunta mo unsa diha. Ingan ko day kapital sa, baligya ko kalabaw unsa diha. Kinaama po kay interest nga mabilyonaryo, kay di na po kalahan mo trabaho. O tingali mabilyonaryo ka, wala kay silingan, wala kay higala, kay hambugiro na ka. Kaya kay di man nabuot ang Ginoo ana. Wa pagani na nahitabo, nakabalo naman ang Dios, tinuod na. Di ko kaka-ideas. Ibig ang Dios mga kaigsunan, nahibalo na sa imong mga plano. Mao nga niingon ang Biblia mga kaigsunan, ako lamang ang nasayon sa akong plano, alang ka ninyo. Magdali-dali ka, magkarag-karag ka, daw na ka mag-agad sa plano sa Ginoo, di mga bali. Salamat sa Ginoo. Sir Will Fuentes, daghan yun, pastor. Angkon na sila ang tinuod ko sa dili yun ta kalimot sa pagbasa sa Biblia. Kanunay kay naa diha sa Bible ang kamatuoran para dili ta madala sa sinulat sa mga Mateo 24:11. Tinuod yun na. Kanang mga scammer, kanang mga nguwat, dili maguna makauwat nimo, di ka magpauwat. Klaro dili. Ana ra man na. Apan nung magpauwat ka, nagpasabot na kay intensyon sa usa ka tawo nang inganyo nimo. Kay naa po kay plano sa imong kinabuhi para sa iyang alog nimo. Buha dili.
Apan kung ikaw tinuod kang alagad sa Ginoo, musali kas mga langyaw, musali kas mga tao nga mopalamin imong istorya. Even sa social media mga kaigsunan, dili na ko nasaligan totally until sa ilang promise nga makita o madayan. Hello, usa sa atong amigo nga naminaw karon gikan sa Brazil until now. Bisag sakit ang iyang ingon, you are stupid, you're like your wife. Wala man ako nang ikagoon. Ako sa giina kung tinuod kang dili ka scammer nga nung masakit man, masakitan man ka. Balik sa amigo. Kung ako sa akong kinabuhi, kung butang-butangan kog mga polo nga dili maayo sa akong isigataw, isigsilingan o unsa diha, nganong mag-uul man ko? Nga dili man tinuod, nganong maulaw man ko, nga dili man tinuod. Taas noo ang ako, kasing-kasing atubangan sa Ginoo. Nganong maglagot man ko, nganong mo kontra man ko sa mga tao mo isyu na ko, dili man ako akong kontra. Ang kinaiya man sa tao nga naa sa sulod sa tao. Hello, ayaw kontra. Mao nga niining atong pagpangalagad sa Ginoo dinis kalibutan, kanang imong silingan, kanang imong asawa, kanang imong bana nga bisyoso, ayaw na o awaya. Kristo among buka, ipakita ang tinuod nimong gugma nga tinuod ka na ni Jesus. Andam nga mo sa sakripisyo, andam nga mo antos, andam mo paubos o mo paabot sa insaktong panahon. Tanawa. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Sir Roel Fuentes. Amen. Praise God. Ang tinuod nga alagad sa Ginoo, just relax, just enjoy. Magpaabot sa insaktong panahon. Dili magkarak-kara, dili magdalik-dalik. Kay kung magdalik-dalik, mga balit. Tanaw ra ko, sulay ko nagdagan within pilang kilometers. Alas 12 moto. Makaabot ka within 5 kilometers nga wa kay practice, wa kay insaktong stamina, wa kay insaktong sukat. Imong mga tuhod, mga lusbo na oy. At ang tinuod na Kristohanon, kung preparado ka, bisan kung sang sakit nga mga kulong, malipay na hinuon ka. Ganun man, wow! Salamat Ginoo. Nga imong gigamit ang mga tao nga maka sakit o kulong sa imong kinabuhi. Pasalamatin eh. I-challenge, even sa imong parente, doon na may mga tao, mga kaigsunan nga, mga insultado, kana mga tao sa kalibutan, kusog magiging ng mga insulto. Ayaw ikagoon, ayaw gastuhan mo kasing-kasing, oy. Ilara man ang marilit ka sa tunganay sa imong kinabuhi, kanika mo kagat. Apil po kagkagat, ay kontro po kagbuot. Hello. Pero sa atong kinabuhi din ng kalibutan, na mo ingod ko sa imong emosyon, mapiktahan man ka. Pero ayaw ba, mapikta, totally hantod-hantod, magsige kakagola, di na yun kakatuhog ninyo, matos mas taga-Cebu, di na kakatuhog niya, isa may magsakit, di ba ikaw? Doon ay maglagot ni mo mga eksoon, although mga eksoon sa itong mensahe dire, doon na may malibay, doon na po'y mag-uol, doon na po'y maglagot. Kung ikalagutan ko ninyo diya sa social media, diya sa FM radio, kalagutin ninyo ang mensahe sa Ginoo. Mao man atong gimensahe, ayaw ko. Tinuod dili, dili matakontra. Ang atong gidiscuss diri kabahin mas kinaiya batasan dinhi sa taos kalibutan. Pinaagi sa Biblia na batay gilaing gidiscuss diya wala man. Hello. Dinhi sa ato nga programa sigat sa atong pagsugod pag 1 year na ko diri. Even sa social media wala tay kontra. Padili man ko inyong kontra. Ang atong gidala diri wa po tay title ka gidala. Munang dunay atong mga follower glisini sa Sign FM, makisayon wala lagi na siya magdalag relihiyon diha. Ingnon ko sa ato nga mga kaila nga wala man kun ang kaluwasan sa tao, wala man kun sa relihiyon, na si relihiyon ng kaluwasan. Ay pasahi ko kunin niyo diha. Na relihiyon nga nagatudlo pero wala sa title ang kaluwasan sa tao. Kasagaran man kun sa kinabuhi sa kalibutan. Ang title may sige o diskurso.
Dili na si Kristo, dili na ang Dios, dili na ang pagkamayo sa Dios, kundi dili ang title na kining simbahan kanang unsa diha. Ari ko mo simba kay kining simbahan na wa na oy diha mo na imong gisimba. Sa tupa inyong pag-anak diha mga kaigsunan, simbahan dili ang Dios. Dili si Jesus, dili ang Ginoo. Simbahan ang sao man ay mismo ikaw mao may simbahan sa Holy Spirit. Awa ta kaagpas ana. Ang atong lawas maigsoon mao mo ni templos Ginoo. Kinsa man day ang Dios. Dili man tao, espiritu man. Hello, ato bang nasabtan? Ang Dios espiritu o ang Dios kay espiritu man ang tanang magsimba diya sa espiritu o kamatuoran. Yung asa mo ko na mabasa pastor sa Juan 4:12 abay 24. Kung ni basahon may basig na sa iyo ta. Minsan may nakabasaan ni Maiksoon kay kini nga ato nga ni Juan 4:24 ako ni basahon. Kung sa day ang Dios espiritu, di mata espiritu kung maganis kalibutan makaigsunan daghan kay wala makaagpas kinabuhi. Kay magsige ra study pud kabaik sa espiritu di mata mga patay. Di sulay kuno ang imong kinabuhi. Sige ra kag study kabag espiritu di mahimo kang espiritu. Ayaw. Ang atong lawas maigsoon diri nagpuyo ang atong kalag og espiritu. Kung ang atong lawas luya na, kung ang atong lawas mismo abusaran ato na, asa man unya ang espiritu nga naa nato kung ang atong kalag. Duha mga kaigsunan dapat imo nang atimanon. Pero wala nagpasabot nga ang imuhang lawas imo mo nang atimanon hangtod sa Sabado Domingo magsikikak-kak mga kaigsunan ay wa ay. Mao mangani ang Biblia igsoon naghan ay nagtug-an aron ikaw ug ako makoreksyonan unya mao ang atong kinabuhi diya sa pagpangalagan o pagkinabuhi nining naong sa iyo ta. Ato ning basahon maigsoon Juan. Ingon na Juan kapitulo 4 bersikulo. Ano salamat sa imong kinabuhi Sir Roel 20 sa imo nga mensahe. Diya sa Mateo 24:11 daghan kay mga minit. Nya daghan ko kayo mga madalasab sa mga minit. Juan 4:24. Ako ning basahon igsoon. Mao ba ni? Tanawa ra guna nga ang Diyos espiritu kinsa man magsimba ang atong pagsimba maigsoon kay ang atong lawas na man diri ang espiritu ang atong lawas dalon dito sa simbahan kay diha sa simbahan mga kaigsuon ang atong gisimba ang Dios dili si pastor dili si pastora kinsa man ang Dios tawo dili tawo. Kung mo ato ta sa simbahan maigsoon tawo si sister si brother imong gisimba away kapuslanan imong pagsimba oy. Hako na lamang tas oras matugpas ako ang amigo minsan mismo ako matay magtanong tag kamuti. Ang problema maigsoon magtanong ko tag kamutis karon mga laya ra sa kay walay ulan. Ana ra man ang tanan nimo kahago mga kaigsunan kun naa kas Ginoo di go na masaya di na siya mausik. Ano man doon na makaigiya doon na makay sumpanan nga angay ni mong sundo magpataka rata magpaturagas rata way Biblia way pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi kining atong kinabuhi ning kalibutan na wa go insaktong direksyon mag-asar ta kadunggo-dunggo mga kaigsoon ato ning basahon ako ning ibilin alas 6 naman di ay hapit. Tanawa ra ko diri ang Dios espiritu. O kadtong magsimba kaniya kinahanglan ikaw ug ako apil ani kinahanglan kinaatay kagawasan ani pero piri-pirisyon ni sa tao kinahanglan magsimba diha sa espiritu o kamatuoran natanawa ra ko na kisa may nagtudlo asa man nagigikan nga ikaw nakahibalo nga naay Holy Spirit di kamatuoran kung sa man ang kamatuoran Biblia ikaw ug ako igsuon di gud ka makakuhag pamaagi sa Dios kung di ka himasa bisag kinsa pay pangutan-on nimo nga magtutudlo mga maestra sa gobyerno moingon gyud na
sa mga estudyante, inday dudong pagbasa mo. Maumagani ang eskwelahan karon dunay mga refreshing kana bitang pagbalik og reading. Kay magkuluhiyo na mga kaigsunan ka galisod pag ibisidi. Sapot og katong walo ka speech, adverb kung sa pato verb kung Jackson. Sa pato nga kanang education na ito na kailahan man na to ang linyada. Salamat sa Ginoo sa imong mga mensahe, Pastor Imagine, amen. Sir Ruel Fuentes, amen. Ano man Biblia atong gibasa. Una dagan kay moingon diri mga kaigsunan. Kana laging sige kwali diya sa FM radio wala kinay title. Asa may atong giwali diri di man title. Pulong mas Ginoo dili man sipahan. Wa man ta nagpuntat wa man gipuntat ang FM radio aron matumoy ang title sa simbahan. Kita mo mananggilas Ginoo ang trabaho dili na Biblia simbahan na daw sa may idol na to di simbahan may ada simbahan dia hello dia sa simbahan dili si pastor imong gisimba kundi ang Dios. Kinsa man ang Dios, siya ang espiritu o ang magsimba diha sa espiritu o kamatuoran. Ikaw mauna, dapat ikaw o ako makahibalo sa imong pagsimba sa simbahan aron ang imong pag-adto sa simbahan dili ka mag-uga. Awa na ko na. Kay kung ang imong gisimba si sister si brother magsige kag lantaw pasiklab sa imong takpan. Ang imong hunahuna maigsoon ka alboroto galantaw kas butang bagong sipatos bagong rilo. Bagong butang nga napalit sa imong silingan mo ingon ko ka nga naasap ko mangutang mo na problema na ayaw mo magani ayaw higugmaa ang mga butang sa kalibutan. Kaya mga butang sa kalibutan mawagtang ra gyud ni moagi tong bagyong Odette mawagtang ra gyud ni nagtuo ba ta makaigsunan nga katong bagyong Odette maora to moabot yung panahon mga kaigsunan na apay mas labaw sa bagyong Odette kanang pagsunog sa kalibutan. Anang mga linog, mga hulaw, kung sa panihang kamatay, ning labay sa mga COVID-19, mga matay ng mga tao. Di bagyo to, unang nining katapos ang mga adlaw, mga Kristohanon, dili mga Kristohanon, labi nas dili mga Kristohanon karon. Hinay-hinay na mo, abli ang inyong kasikas. Hinay-hinay, abliha nyo muna-una. Ika na mga bisyo nga inyong ikalihukan ron, giulog-ulugan na mo anak. Kamuray nag-antos. Kamuray naghatag o gubot mismo sa inyong kaugalingon. Kamuray nagsakripisyo. Tinuon man. Labinas pag inom-inom, ulog-ulugan ng tao. Kisukaran ng imong kwarta. Kunya mo nas kinhawa ni mong pangita. Piso kayo pangitao ng piso. Pero sa tando ay ugon sa diha makapalit man, pero sa bugas sa panimalay ugon sa diha dili kapalit. Kunya human-human ini gawog isuka makita pag sinong bagay. Pag abot sa balay nagwail, wa pay klaro ang anak ko. Pamilya mga matay. Asa man na naanay explanation nga resulta maayo wala oy. Kunya ikaw ug ako kay wala may laing dili maayo resulta magsige ka. Imong mahaya ng mga pastor nga nagtudlos ka matuoran. Ayaw mi kontraha. Ang kontraha ang inyong kaugalingon kay maunay ato nga kanang inyong binuhatan kay maunay atong gikoreksyonan dili ka mo. Ginoo dili. Diining atong programa igsoon sa sayong kabuntagon ang imong pulong ko'y lamparahan sa kong mga tiil o kahayag sa kong alagianan. Makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105. Alay ko na mag-ampo tayo sa atong presensya diha sa pag-ampo labi na sa
kinabuhi ni Brother Rodel Legrando from Lapu-Lapu City. Maayong buntag kanimo dia Brother Rodel. Sa inyo ka pagwas karon sa ato na program. Pag-ambot na eksoon. Labing kamahanan og mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios lain usab nga hugna sa mong kinabuhi. Salamat Aman sa lain usab nga adlaw nga imong yatag. Ibin o Dios sa tibok na kong panimalay sa among tulo ka mga anak sa pamagangan sa ko ang wife karon na sa Bacoor, Cavite City. Kung sa tanan mga katawhan nga nagapaminaw sa FM. Kung sa tanan nga nagawas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Ibin sa tanan nga nagashare o nagapaakit ni Amahan. Lord, panalangin ang ilang kinabuhi. I declare blessing, I declare prosperity na moabot silang kinabuhi. Ipahiligay sila sa bisan usang katalagman sa ilang kinabuhi. Mga disgrasya, ibin o Diyos, ilalom sila kanunay sa imong pagbantay. Bisan pa man sa tanan nga mga OFW nga nagapanarbaho sa laing mga nasyon, nagapanarbaho sa Sweden, nagapanarbaho sa Kuwait, sa Saudi Arabia, sa Oman, sa Singapore, even sa Japan, even sa dapit sa Israel, even dapit sa Brazil, o sa uban pa mga katawhan na agalot sa laing mga nasyon nga nagasunod ining mao nga programa Amahan. Lord, ikaw magapanalangin kanila. Kung sa tanan karon nga naminaw dinhi sa FM radio, kakanunay naglanog-lanog sa ilang mga singkasing o sa ilang mga lugar. Imo silang pinalangga Amahan. Ay nung dumi ang matagusan kanila. Pinagisip kong mapulong mga mensahe, Lord. Lako sa tanan amo ning paningkamutan nga amo kining kinabuhi o ikinabuhi sa tanan panahon. Salamat o Dios, kamahanan ka o milagroso nga way sama kanimo. Sa mga katawhan karon adunay problema, adunay mga balatian pinaagi sa physical nga bahin. Mga ubugsipon hilanat lang kaso laban sa ulo. Mga arthritis, even mga toxic bitter, bisan pa man cancer or ulcer, mga buyag-buyag sa mga inkanto, mga daot, mga bara. Amo kining hingilan pinag-isip mong autoridad. Pinag-isangalan ni Jesucristo nga Nazareno. And mighty name of Jesus Christ of Nazareth. All the sickness come out right now. Ikan kayo sa ilang lapalapa ato kayo sa pinakaaling polo. Pinag-isip mong mga labot. Lord, ang kumplito kadaugan kayuhan, kasiguruhan kababuhan, pinagi sa balaan ng kasulatan, nga kanunay na mong kinabuhi Amahan. Salamat o Diyos, dinigtak na udapit sa kabuntagon, may hunong ang among pagpasalamat kanimo. Ilabi na sa imong pagkamay, pagkabutan nga Diyos. Tanan mag-ingon, amen o amen. Madayon na mag-igsunan, nato kita sa mga greetings o mga request awit magkalangit. May buntag pag-usag mga kaigsunan, Luzon, Visayas, and Mindanao. May buntag, may pagpapukaw ang atong oras karon alas 6:02. Mga estudyante, mata na, mga dudong, mga inday, mga ginikanan. Ilabi na sa mga kabataan, nga gagmay, mga ginikanan, mga hinaugtong, atong atimanon. Ang safety kasiguruhan na lang sa Ginoo, mga ginikanan na to silang tudluan sa insakto sa nga pagtudlo. May buntag sa tanan nga mga follower of Blessed News sa Sign FM 95.3 sa dapit sa Kangtwi. Salamat sa Ginoo nga nakabisita ta sa usa ka panimalay sa mao nga dapit. Sa gitakda o sa insaktong panahon mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi Brother Mario L. Hicks, Sister Roslyn. Sa inyong pag-welcome sa inyong ubos nga alagan. Salamat sa Ginoo nga Ginoo magapadayon, magapanguhat labi na sa mga buluhaton sa inyong nga dapit sa panimalay nga bagsukon ang ato nga buluhaton diha sa House Church mga kaigsunan. Nadalay ko na Ginoo sa tanang mga katawhan diya sa dapit sa Kangtwi mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon, Pastor Resi Baldonado from Pasay. Salamat sa Ginoo, ang Ginoo magapanalangin kanimo Pastor. O sa mga katawhan nga gipiyal o gipalit sa imong kinabuhi, I declare blessing, I declare prosperity. O ang Ginoo magapanalangin kanimo sa tanan nga mga paghago, sa tanan nga pagsakripisyo para sa kahimayaan sa buhi nato. Dalay ko ng Ginoo sa tanan nga
mga Baldonado family diya sa dapit sa Pasay o diri sa dapit sa Tantan o sa uban pa mga lugar sa tanan nga mga Baldonado family. Dunay request si Pastora Imagine Candelario from Bacoor, Cavite City. Ano na siya request? Request ako awit makalangit pastor. Bisan asa ako kini nga i-play Pastora Imagine Candelario bisan asa. Naguluhan kini mga kaigsunan bisan asa ako niya sa title diri mga kaigsunan sa atong ako diri sa computer bisan asa ako moadto. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi Pastora Imagine Candelario nga nakaroon diha sa Tapit, Bacoor, Cavite City. Paabot ta sa insaktong panahon. Ilang ta magpa-high blood mga kaigsunan. Kung magpa-high blood ta sa pagpaabot wa gyud tay mahimo sa biyan. Ang atong mahimo mao ang paghangyo sa Ginoo. Ang Ginoo mautupil o mupahupok sa mga nagprasis sa mga papilis labaw sa tanan niya. Sa tanan nga mga pagpangandam nga kamo makaato na gyud sa lain nga bisan asa ta mahidagsa lamang kauban ko nato ang Ginoo. Duha lang gyud ang naa sa atong kinabot. Kauban na to ang Ginoo o dili na to kauban ang Ginoo. Madayon kita magkaigsunan sa dapit sa Kagway, magkaigsunan sa tanan nga mga Pildosola family, Sister Beatrice Pildosola. Ang kanunay yun naminaw dini sa Sign FM 95.3. Labi na sa kinabuhi ni Sister Gregoria Buagas. Maipunta ka ni mo Sister Gregoria. Diya sa dapit sa Kagway magkaigsunan, nagkahabong andawa. Bisita ko, uman sa simba magsuon, wala ko nahimutang saglit ang atong magkaisuran. Layo kayo ang pag-angat ko diri, tinuod man ko na. Pero wala na nila gihimong baba, wala na nila gihimong kabalda. Bisan kauban ang ilang mga anak, gagagmay. Maglakaw sa kainit, maglakaw sa dalan, init o ulan. Maunay ako nga nasanto mismo sa iyas Ginoong Lord. Bumisita ko sa mga kaigsunan nga layo sa simbahan. Mao nga time will come, doon na tayo panagtikong ya mismo sa Kagway, mismo sa panimalay sa itong igsoon, Brother Mario Ilhig, Sister Rostin. Sama sa dapit sa Pilipigan, mga tumakigsunan kanya ito, itawon mga bata, pagkadosingon, pag-abot diri perting humuras ulan, perting humuras sa baha kay lalo. Unya salamat sa Ginoo nga kaniadto magsigi kog adto buntag hapon dito karon doon na ko'y mga alagad sa Ginoo nga nagapagabi. Mao nga dunay mga area nga kanunay naminaw sa mensahe sa Ginoo sa mga FM radio. Time will come mo bisita ang inyong bus alagad. O salamat sa inyong pag-welcome sa inyong bus alagad. Labi na sa mga katawhan nga nagkinahanglan o mga panagtigong welcome di ang inyong ubos kalagad. Anda mo paambit sa pagkamayos Ginoo, anda mo hatod ipin nining mao nga dapit. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yutratsi from Pulod, Pindoy Negros Oriental nga nagwasusap sa itong programa. Doon na sa mensahe kung ining basahon, good morning Pastor Request Kurso, isingit, sayaw o singit. Salamat sa Ginoo, salamat o God bless sa tanan. Ako ning i-play ang imo nga request Ma'am Norberta Yutratsi from Pulod, Pindoy Negros Oriental sa imo nga request nga isingit, sayaw o singit. Walay kayo nga gikalindan mo ako. Isa na sa kumuha to ikaw, mag-uban ka na ako. Isingit, niya sayaw. Ikaw, magsunod ka na ako. Wala ko'y nakuha na
salamat sa Ginoo, Ma'am Norberta Yutretsi. Ako na ning gipasunod ang imuhang tulo ka mga awit makarami. Mao na ni isunod karon mga kaigsunan ang isinggit. Wow. Sunod sayaw o niya ikatulo isinggit. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sister Rosay Alvarez from Davao City. Salamat sa Ginoo. Padayon lang gid mo diha sa inyong mga bulaton labi na sa bag-o ninyong panagtigo. Nangapong pasalamatan ang Ginoo atong mga katawhan sa simbahan diri nakadaghan na atong mga assistant pastor buhon. Although mga kaigsunan, nagpaabot ko sinsagtong panahon na sila mismo udawat sa obligasyon. Mga dahil sa politikan mga kaigsunan, doon na tayo mga kaabag sa simbahan, mismo doon na tayo pastora diha. O niya diri sa Kagwi, may isang time will come doon na po tayo pastora pohon o mga alagad sa Ginoo na magkapagamit o loyal. Anak ang maguna isuot. Ikaw ug ako Megson arayaw imater ang imong edukasyon. Lamang ang ilantaw sa Ginoo ang kasing-kasing sa tao. Wala nag-agad ang Dios sa tao professional kung ang usa ka professional kahit ulo. Hindi ko na mo gamit. Paingon ra man sinampo. Ikaw ug ako nga wala kay profesyon, wa man ka ni graduate og grade 6, wa man ka ni graduate og unsay natungtong nga entablado igsoon, wa man kay titulo, wa man kay award sa imong pag-eskwela, pero dako kang award ato bangas Ginoo. Ang Ginoo abli ang kultahan. Abli siya mo, andam siya mo gamit nimo. Hindi siya mo gamit sa mga tao mga garboso. Unang ikaw ug ako, alagad ka sa Ginoo, pastor magpastora karon, wa kay profesyon, wa kay nahuman, wa kay titulo, wa kay ni graduate og grade 1 unsa pa diha, wa kay ni graduate og grade 6 ay kaulaw sa tibok kalibutan. Iwali ang kamaturan kay ang kamaturan yung hatag kagawasan. Lamang sa imong pagwali na atas legal dili illegal. Mao man ang gikinahanglan sa gobyerno maigsunan nga dili ka mahimong illegal. Usa ka relihiyon, usa ka pundok magkaigsunan, usa ka title dapat legal ka dili ka illegal. Mao man ang gikinahanglan sa gobyerno. Wala na paidaghan kuskus palomos mga kaigsunan. Lamang ang imong kinabuhi hakon diha sa pulong sa Dios. Salamat sa Ginoo sa tanan nga tagakangkuy mga kaigsunan, sa tanan nga mga Dalmasio family, sa tanan nga mga Baldado family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Rosa family, o sa tanan nga mga Masida family diya sa Dapit sa Kagwi. Ilabi na sa pamilya ni Brother Mario Ilhik, Sister Roslyn. Wala man sila FM radio mga kaigsunan, puhon time welcome. Doon ay FM radio diya sa mga Dapit, labaw sa tanan panagsimba panagtigong diya sa inyo ang mga. Unang time welcome mga kaigsunan, doon na po ay panagtigong nila. Labaw sa tanan doon ay simbahan na mapunda diya sa Dapit sa Kagwi. So on. Dili lang kita magdali-dali. Na tinuod kapag pangalaga sa Ginoo. Ang tinuod na pagserbisyo mga kaigsunan, naa sa insaktong panahon. Ano na minsay si Sister Rosay Alvarez mag-request kung awit pastor agday nga tinun-anay. Ato ning itli mga kaigsunan human sa mga request awit ni Ma'am Norberta Yutretsi from Bulot, Pindoy, Negros Oriental. Ang imuhang request awit panagday nga tinun-anay. Ako nang i-play human sa mga request ni Ma'am Norberta Yutretsi. Padayon ta mga kaigsunan sa tanan nga mga Sibumet family diha sa Dapit sa Kagwi. Sa tanan nga mga Punting family mga kaigsunan, sa pamilya ni Matso Sipin Punting, sa pamilya ni Brother Atong Punting, Sister Lina Punting, o sa pamilya ni Paring Ponso Punting. Sa tanan nga mga Punting family, sa tanan nga mga Dagudog family, sa tanan nga mga Kabayay family, sa tanan nga mga Kilat family, o sa uban pa mga katawhan diya sa Kagwi maigsoon. Kung mga kaigsunan, God will provide. Adunay simbahan mismo diha sa Dapit sa Kagwi. Dili na to i-control ang kahon sa Ginoo, dili na to i-measure ang pagkamayos Ginoo, dili na to kontrolon ang planos Ginoo. Ang ikaw o ako lamang magdiulat na ikaw magpagamit para sa maya sa Diyos. Doon ay mga area mga kaigsunan nga doon ay mga sulit nga nagtigpaminawan. Pwede mo makaadto sa simbahan. Welcome mo. Bisan kung saan organisasyon, lamang sa inyong pag-adto sa title of organisasyon, masatisfy mo, malipay mo, di mo mag-uol. Labaw sa tanan ang inyong gisunlan nga simbahan,
haom sa Biblia bisag unsa pa nang title. Ang inyong panagsimba igsoon wala nagbase sa title sa simbahan kung dili ang inyong pagsimba Ginoo ang inyong gisimba, dili ang pastor. Salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw sa Sign FM. Labi na sa tanan nga naagaron niya sa dapit sa ilihan, dapit sa pastor. Muna ikaduhang request ni Mang Norbita yung trase sayang. Salamat sa Ginoo. Kung sa tanan nga ning share sa atong programa dinhi sa kahanginan dan sa Facebook Live, dinhi sa social media. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinahanglan. Sayaw! Kinahanglan atong sayaw nga kay so nasa mata mo sayaw. Anang dili nata ano sa pamapunta sayaw kanang atong tuhod kutok-kutok na. Di nata makalukso, may nata lambi agil pastor ilukso. Nausa ko man ang tuhod. Lami kayong isayaw mo nang giingon sa Ecclesiastes mga kaigsunan kapitulo 12 bersikulo 1. Ayaw pagmahay sa imong pagkabataan sa pagkagulang na nagmahay na ka. Aw sa may imong gibuhat sa batanon ka pa. Aw sa may imong gibuhat sa pagkusog pa imong tuhod, kusog pag imong lawas. Tuas kahilayan. Aw niya sa diha nga aduna kay nabiryahan. O ana ba Lord? Mangalagad jud ko nimo. Para ito magkaigsunan diya sa dati sa ilihan sa mga kabanag pamilya magkaigsunan sa pamilya ni Brother Loni Kabanag. May buta kanimo ni Brother Loni. Aw sa tanan nga taga-pastor sa bodega, sa tanan nga mga bilog-bilog family, sa tanan nga mga burdin. Usa sa ato nga follower o viewer diri magkaigsunan kato si limong kusngalan na igsunan. Ako dito kaila si tata dito iyang tino iyang angga mga burdin family. Muna nga nisulti siya magkaigsunan kahapon nga si tata. Muna magkaigsunan din sa kabukiran, wag ko na kailan ako si Safri. Ngaran diri mailan si Sari. Dili ko si Sari. Pwede ko si Sari, pwede ko si Safri. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Inikat na dapat sa kabutangan panayon kita sa pagpaminaw sa mga awit pagkalangit. O sa tanan nga mga Romano diha sa dapit sa bodega. Sa tanan nga mga Villa Cantor family, sa tanan nga mga Zero family. O sa tanan nga mga Palomar family, mga Kaigsunan, sa tanan nga mga Artenia family. O sa tanan nga mga Pumoyon family. O sa tanan nga mga Santa Ana family diha sa Naasong Magkaigsunan o sa tanan nga mga Tihana family, even sa mga Kadukoy family. Paring Sofronio, Kadukoy Magkaigsunan may buntag. Ilabi na sa dapit sa Kantalaki Magkaigsunan sa pamilya ni Sister Rita Rutiti, lanog-lanog ron diha sa ilang panimala sa dapit sa Kantalaki. Nandalay ko ng Ginoo sa inyong mga kinabuhi ibig sa dapit sa proper Barangay Santo Niño, Tanay, Siki, Negros, Oriental, sa tanan nga mga Wano family. Sa tanan nga mga Ajal family, mga Kaigsunan, sa tanan mga Casiris family, sa tanan nga mga Ramirez family, mga Kaigsunan, may buntag, maayong buntag, may pagpamahaw, may pagpangapi, awa pagito kapangapi, mga Kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa imuha nga pagwas karon, Sister Flor Teresa Custodio, nagwas sa ato nga programa, Ma'am Flor Teresa Custodio. May buntag kanyong tanan diha sa tanan nga mga Custodio family. Unang gahapon anawa mga Kaigsunan, human sa live na ko sa mensahe ang akong pinakabulangan ni Pipoli. O niya, kasagaran man kung nagwat sa ato nga programa tungkol kay ang account nga yung gigamit ako aman. Yawa siya kailangan nagwat sa akong anawa halos kasagaran nga mga magtutudlo. Unang ako siya kailangan katong nagwas nga imong i-mention mga maestro maguto. Kanakupan pang nagwas diri mga pastor mana mga alagad sa Ginoo. Wala nga ako sa giinan nga susunod akong ihatag nimo ang mga kailan nato nga anaas mga pagpanarbaho. Nausab sa taas nga posisyon. Aron sa ingon, although mag-aksyonan mauna diri sa kahanginan, bisan asa ka, wa pa kung kakahibalo sa usa ka tawo nga imong kahibalan, dapat mohatag ka gitawag og respeto. Hinumdumi igsuon ang imong gikahibalak ni anang adlaw wala ka kabalo kung unsay iyang posisyon. Hinumdumi ang paghatag og balor o ang pagtahod maunay pinaka-importante sa tao. That is good behavior. Mao nga diining ato nga programa musir mo ma'am gyud ko, mo sister o mo brother. Usa sa ato nga viewer mga Kaigsunan, niingon sa ayaw lang ko pagsir pastor, ingara ko brother. Niingon sa ko brother. Ano man, wa ko kabalo sa inyong profesyon nga mas nabaw pa mo, dako og profesyon.
Wala ko kabalo sa inyo nga profile nga mas taas mo ko sa trabaho sa Ginoo kay nako. Salamat sa Ginoo. Ikatulo nga request ni Ma'am Norberta yung Tratsi. Gikan kayo sa Bulopindoy Negros Oriental nga singgit. O niya akong isunod kini nga awit pagdaig nga tinudanay request by from Sister Rosay Alferez from Davao City. Muna nga sa bag-o pa lamang nako na kahit halupilo diri labaw sa tanan, bag-o pa lamang nga maila-ila na to ay halos kada buntag nagruga o bag-o nga mga kahigalaan o mga viewer sa Facebook Live din sa social media, mangayon ko kami katao. Although mga kaigsuonan, kung personal mo sa pag-text na ako, ayaw lang ko ninyo ma'am, ayaw lang ko ninyo i-share, ayaw lang ko ninyo. Okay lang yun ang kaayo sa akin. That is respect, it's one of you. Kaya kung mga igsuon, wala ko masabi sa inyo. Ang nahibalo lamang ini ang Ginoo. Gawas sa ako nang nakailang, gawas sa ako nang nahalupilo. Nang dalay ko ng Ginoo sa inyong magkinabuhi, ang Diyos kanunay magapagkamay. Padayon kita dapit sa Barangay Prophet. Sa tanan nga mga Generosa family, mga kaigsunan, Pastor Diego Generosa, sa tanan nga mga Extender family, sa tanan nga mga Lampinig family, mga kaigsunan, sa tanan nga mga Sorinio family, o sa tanan nga mga Paporada family, sa tanan nga mga Gabonada family, o sa tanan nga mga Oro family, sa tanan nga mga Balasapas family, o sa tanan nga mga Candelario family, sa tanan nga mga Silva family, sa tanan nga mga Candelario family, o sa tanan nga mga Ramirez family, mga kaigsunan, sa tanan nga mga Vergara family, mga Ilaw family, mga Tipoko family, mga kaigsunan, o sa mga Ampil family, o sa tanan nga mga Cardosa family. Maibutag kanin tanan diya sa proper barangay. Ilabi na sa dapit sa Naga. Kanunay ko nagasunod ang ato nga kaila diha diri sa mga followers sa Sign FM, sa tanan nga mga Balsamo family o sa tanan nga mga Baldosa family. Ilabi na sa kinabuhi ni Sir Bilinario SK Florentino from Davao Government, Davao City Government. Mayong buntag kanimo diha Sir Bilinario SK Florentino nga kanunay ko naghagok nga naghimo sa ato nga programa sa tanang kalihukan diri sa dapit nga naghimo o sa gitawag og YouTube channel ito. Lang ang Ginoo magapanalangin kanimo diha Sir Bilinario SK Florentino from Davao City Government o sa tibuok nimo nga panimalay. I declare blessing. Ang tinud-anay mga kaigsunan nga naghago para sa himayas Ginoo maoy padatuon sa Ginoo. Akit sa baday padatuon katong wala naghago, atong wala ang sakripisyo, atong wala mohatag og panahon mo'y padatuon dili oy. Ikaw ug ako nga igsuon padatuon ka sa Ginoo labaw sa tanan padatuon ka diha sa espirituhanong nga bahin. O sa diha nga padaton na ka sa espirituhanong bahin timan mga butang magsunod na. Timan mga kaigsunan dunay mga tawo nga matingalan nimo nga ikaw sincero nang alagad sa Ginoo. Di padaton ka physical nga bahin nganuman nagsunod ang panalangin gikan sa Dios. Kaya nga naman, ang imong giuna, nag-iyas panalangin. Wala ni mo unaha ang panalangin nga imo ang giagpas. Tinoo dili. Unay tinoo. Ayaw unaha ang panalangin. Unaha ang tag-iyas panalangin. Nga mao ang Ginoo nga mo'y tag-iyas sa imong gininhawa. Mao na iplano. Salamat sa Ginoo sa imong kinaboy, Sir Bilinario SK Florentino from Davao City Government. Dalaygon ang Ginoo. Makapanalangin ang Ginoo sa imong pastor o sa imong panimalay. In Jesus name, amen. Okay. Salamat sa Ginoo sa imong declaration, Sir Bilinario SK Florentino from Davao City Government. Ang Ginoo makapanalangin kanimo. Padayon tawag kay sunan dapit sa Naga. Ako na nang na-mention magkaigsunan ng ato magkaigsunan diha sa mga Balsamo family o sa tanan nga mga Baldosa family. Diri sa Langinanan magkaigsunan sa tanan nga mga Silva family, sa tanan nga mga Torno family o sa tanan nga mga Batok family magkaigsunan o mga Silva family exon. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Tayo welcome mga kaigsunan makabisita ko sa mga area na kanunay yon nga nagasunod ining atong programa sa kahanginan. Dalaygon ang Ginoo.
sa takna o dapit sa kabong-kabong nagyatag sa Ginoo. Diya sa dapit sa Lamuas mga kaigsunan, akong unahon ang mga Yagoso family. Sa mga Garnica family mga kaigsunan sa kinabuhi ni Sister Vivian Yagoso. At kanunay kini nga nagalanog-nanog diya sa ilang panimalay. Diya sa dapit sa Lamuas. Ako ning i-play Sister Rosay Alferez ang imuhang gi-request panagdaing nga tinodanay. Lang ako magasimba, gamhanan o puno ka sa grasya. Dili iksapayan mga butang ning kalibutan, alagaran ka. Mao ni imong request Sister Rosay Alferez panagday nga tinoda. Request my Sister Rosay Alferez from Davao City. Pagday nga tinoda. Maluyat ang magkaisunan tindog, lukso, sayaw. May tinood nga pagkay nga tinod. Ala sayaw, ala lukso. Ay kayo lukso rin ang kulangan makadaw na itong manok. Kaya mapingin ang magkaisunan, huy-huy ni nga pagawa na tayo masudan sa itong pamilya. Ikaw o ako mga kaisunan, gilog-lugar at aspicious kalibutan. Kita rin naghahatag ko problema sa atong kinabuhi sa atong panginahanglan. Maybe ang atong mga anak magsakripisyo sa imuhang pagka-sugarol. Kita rin nagantos, kita rin giluglugan. Dili ta kontra, dili ta kontra o dili ang atong profesyonan. Ang atong kinabuhi ni kalibutan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Dogs Baldonado, watching from Cavite City. Diya sa Bacoor mga kaisunan. O kasagadapi diya sa Cavite City, kauban sa imong pamilya. Salamat sa imong kinabuhi, Brother Dogs Baldonado. Nagwasusap ang imong uyuhan from Pasay, Negros Oriental. Si Pastor Rizzy Baldonado mga kaisunan. Sa kalaga sa Ginoo. Nakanunay nagasunod din ito nga programa din sa Sign FM 95.3. Sa tanan nga nagasunod din nga itong programa sa kanina mga kaisunan. Kung ginong may buntag ka na itong tanan. May pagpamahaw, may pagsikay-sikay adlaw karon nga Lunes, sa 25 sa bulan sa Marso sa tuig 2024. May butang mga kaisunan ko Ginoo, ako ning ipadayon sa pag-greet ang ato nga mga kaisunan while nag-play ang music nag-request ni Ma'am Rosay Alferez from Davao City Government, sa Davao City. Salamat sa Ginoo, doon ay mensahe si Brother Dogs Baldonado from Cavite City sa Bacoor mga kaigsunan ko Ginoo. May buntag doon sa mensahe mga kaigsunan ko Ginoo na inigdapi buntag na sa kabuntagon. Maayong buntag, Brother. Salamat sa Ginoo, may buntag sa kanibo niya, Brother Dogs Baldonado. Salamat sa Ginoo. Wa pagit makuman mga kaigsunan doon na pataas pa di ay ini nga instrumento mga kaigsunan. Patay kita mga kaigsunan sa mga pamilya, sa mga Yagoso pamilya mga kaigsunan diya sa Dapit San Nasola. Sa pamilya ni Brother Robert Yagoso, sa pamilya ni Sister Roslyn Yagoso. May buntag kaning tanan diya
sa dapit sa nasulahan. May butang sa tanan nga mga Yagoso or Garnica family. Labi na sa pamilya ni Brother Biding Garnica, sa pamilya ni Divero Litlit Gador Bilin at Dico o sa mga Exo ni Sister Vivian Yagoso Garnica, magkasunan nga si Brother Bin Garnica, o si Lito Garnica, o si Leo Garnica, o sa iya nga banghon nga nag-eskulya diya sa Hunog Dumaguete City, na si Inday Liz Liam Yagoso Garnica, o sa iyang amiga na si Ara Diranyo, o si Jesslyn Torno, sa mga Torno family diya sa dapit sa Alanilan, o sa tanan nga mga Torno o sa mga Tolentino, especially sa iyang Samuan mga isonan nga si Brother Timar. Greetings from Vivian Yagoso Garnica, Lamuas, Santo Niño, Tanay City. Salamat sa Ginoo. Padayon tama kay sunan mo request ni Sister Rosay Alferez from Davao City. Padayon kita mga kay sunan sa pagtumaya sa dapit ya sa Lamas, silabi na sa pamilya sa mga Rosido family o sa mga Tim family, sa pamilya ni Sister Jovelini Rosido o sa mga Tim family. Ilabi na sa tanan nga mga Romano family mga kay sunan o sa tanan nga mga Akabal family o sa tanan nga mga Amaro family, sa tanan nga mga Puhol family, o sa tanan nga mga Santiago family, exo o sa uban pang mga katawhan niya sa mga Simpa family. May buntag na ninyo nga tanan niya sa dapit sa Lamas, ang tanan na naglanog-lanog usipa kayo ang FM Radio sa inyong mga kasing-kasing o sa inyo nga mga dughan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Rezelda Palomar Balingit. Nagbuhat sa atong programa din sa atong patagnaw dapit sa Kabuntagon. May buntag kanibo dia, Ma'am Rezelda Palomar Balingit, sa matagaron nagwatch from Maynila. Labi na sa atong mga kasilinganan diri nga dunay mga Balingit family, labi na sa pamilya ni Nong Jimmy ng Maria Balingit dinhi sa Pulo. Padayon kita sa pagtumbayaman kay Sunagos Ginoo dapit diha sa Tagalan, sa Bahan Bay City, Negros Oriental, sa tanan nga mga Kajinti family o sa tanan nga mga Abraham family. May punta kanimo diha Pastor Abraham. Lanog-lanog ang sipa kayo ang FM Radio diha sa dapit area sa Atbambiri. O gilabi na diha sa dapit sa Palaypay sa pamilya sa mga Salvador family mga kaisan. Ilabi na usap diha sa dapit sa Narsiri mga kaigsunan sa pamilya ni Nong Paterno, ni Paring Pani o sa mga Robiti family, Don Dante Robiti mga kaigsunan sa mga Olfos family, sa pamilya ni na Julia Olpos. Ano na yung mensahe si Sister Griselda Palomar Balingit. Good morning, may buntag o magandang umaga po dyan sa taga-Kamay nila. Ang Ginoo po ay laging makasama sa bawat oras, sa bawat hininga, sa bawat trabaho na ibinigay sa ating Panginoon. Amen, Pastor. Salamat sa Ginoo. Dalaygon ang Ginoo sa inyong mga kinabuhi sa tanan nga naminaw ni Ibaw nga natin. Matod pa sa mga information gikan sa atong mga kahigalaan nga hindi mo ingon sila naglanog-lanog ang Shine FM sa nagapalibot ni Ibaw nga natin. Wow! Saludo ko sa tanan nga naminaw sa Shine FM, sa inyong tatong-tanto sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Inyo kong masabtan ang litong anay, ang kapaguhan, kausapan, sulay, pagpangalagaan. Una nga ako ni Ibli Iksoon, tawag sa pagkabalay. Sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus. Madayon kita magigigsunan kus Ginoo sa tanan nga taga-dapit sa Narsiri, sa tanan nga mga Amparado family o sa tanan nga mga Amarante family, labi na sa mga Refill family magigigsunan nagwas ko pipila ka mga
daw. Pipila ka makandawon nga mga refill family going from nursery paingon sa Lunoy. Atong mga kaila diya sa Lunoy makaigsunan sa mga Alcone family, sa mga Bohol family, sa mga Artisal family makaigsunan o sa tanan nga diya sa Lunoy mga igsuon nga atong mga kaila, mga Armamento family o sa mga Baldado family diya sa Dapit sa Lunoy. Diya sa Kangwala sa tanan nga mga Garinggo family makaigsunan o diya sa crossing sa Kawayan igsuon sa mga kahigalaan diha Dapit sa Tabuag o sakop sa Bahay City. May buntag kaniyang mata. May buntag nagahulat gyud ang Ginoo, nagatawag ug kanus ka mabalik sa iyang tira. Ikaw ug ako igsuon samtang aduna pay panahon, aduna pay higayon, hinumdumi ug mahala ang imong kinabuhi. Higugma ang imong kinabuhi kung ikaw na higugma, surrender ato bangas. Pangayo pa sa ilos Ginoo samtang aduna pay panahon. Ayaw pangayo pa sa ilo kung mamatay na ta. Kadi kuda ka pangayo pa sa ilo kung wa na ang atong gininawa. Padayon kita mga kaigsunan kus Ginoo sa Dapit sa Narsili, sa tanan nga mga Refill family, sa tanan nga mga Olpos family o mga Romiti family na binadiri sa Dapit sa Kamanga. Sa tanan nga mga Kadosali family mga igsoon, sa tanan sa pamilya ni Brother Nestor Kadosali, sa pamilya o sa ni Brother Florante Kadosali. Ano na yun nga naglanog-lanog ang Shine FM nining mao nga Dapit sa tanan nga mga FM radio nga naglanog-lanog sa inyong panimalay karon. Sa tanan nga mga Kadosali family diya sa Dapit sa Kamanga. O sa tanan nga mga Silva family makaigsunan, sa pamilya ni Cao Junior Silva o sa pamilya ni Cao Tini Silva makaigsunan kus Ginoo. Sa tanan nga mga Mancio family, sa tanan nga mga Garinggo family, sa mga Romano family ag sa Victoria Romano, sa mga Chavez sa family diya sa Kamandag. Sa aban pa makatawhan, welcome yun mo nga magpadala mo mensahe diri sa programa sa kahanginan sa FM radio kay ato kinahatagan kanunay o pagtagan. Sama sa gipadala sa mensahe gikan ni Sister Vivian Garnica before last week mga kaigsunan, kanunay nato na i-mention na gyud ang ilang mga pangalan. O niya doon na tayo mga kahigalaan nga mapadala o mensahe diri muna nga magduha-duha ko sa pag-mention sa mga tao ba nga video idaran na kaniadto. Doon na tayo i-mention diri nga pagdugay lang yung tao na ngamatay. O na nagpadala sila ang mensahe diri nga pastor, pwede na dili na ininyo dili na on air kay dugay na mga namatay. Muna mangayo kong sorry, mangayo kong dispensya, muna mangayo lang ito ninyo dispensya, kung padala kong mensahe, pinagpasig ko sa akong mga kailangan niya ito. Muna nga ako lang ginigipay aplido, iksoon pa'y family name. Kung sama ng family name, pastor, kanang aplido ba? Muna mo fill up ganita o biodata, first name, family name, o middle name. Nga maunay kasi piyatan sa mag-fill up. Mauna ang family name, o niya maunahi ang first name. Doon na ibutang dito may isong sa mga family name. Ang ngalan na himong aplido, ang aplido na himong ngalan. Ang middle initial na himong aplido. Muna ikasipyatan mga kaigsunan sa pag-fill up sa mga form. Salamat sa Ginoo padayon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga diha sa Dapit sa Pilitikan. Hili by Pastora April Miagaw Turan. Kumusta mo diha Pastora diha sa Pilitikan? O nga by Friday igsoon. Dawat kanino ang akong mensahe ulo ako maningagi paabot diha. Ato magkaigsunan makusa-usa ta diri sa Dapit sa Bernis. Dili na gitawag og pag-celebrate sa Bernis Santo kay wala man muna sa Biblia. Although atol nato sa Bernis Santo kay ato magkaigsunan dunay mga trabaho. Una nga salamat sa Ginoo dunay tay daghan kayo mga diskusyon o mga plano sa bulaton para sa Ginoo. Although sa mga kaigsunan sa 28 dili lang gyud kumusaan kapag adto ko sa gihulngan, nagagat ko sa panalangin sa Ginoo. Tinuon mo. Wala kaw kaglayo igsoon mo kay ikapatubil, wala kaw kaglayo igsoon sa o man nimo service. Mo na nga gipianan tas Ginoo magigsuonan, ikaw ug ako. Kinahanglan ka pa doon ikaw mo adjust. Paabot kasi sakto pa, paabot kasi sakto. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastora April Miagaw Turan diha sa Pilitikan. Labi na sa tanan nga naminaw sa FM Radio. Welcome yun mo diha sa Balay Alapuanan diha sa Pilitikan. Bisag asa mo. Kung asa ang inyong kasing-kasing, unang diri magigsoon bisan asa. Ako
ko ikso ko ang yung problema. Lamang kung musulod kag simbahan makasabot ka sa nagwali diha. Og labaw sa tanan makapanalangin sa imong kinabuhi, dili makahatag. O kagon. Makapanalangin og tinuod usab nga nagwali sa mensahe labaw sa tanan. Nakinabuhi sa inyo. Malain kita magkaisunan sa pamilya sa mga Turan family, sa pamilya ni Brother Ganter Turan, nung Kitoy Turan, may punta ka ni mo diha nung Kitoy, sa tanan nga mga Turan family. Diya sa Dapit, sa Pilitigan. Sa pamilya ni Sister Nining Panerio, may punta ka ni mo diha na Nining, Sister Nining Panerio. Sa pamilya ni Brother Bibing Panerio, Sister Aileen, o sa inyong doa ka anak, may punta. Ilabi na sa pamilya ni Brother John Panerio Magkaisunan, sa pamilya ni Brother Christopher Pabor, ang punta ka ni muli ang Brother Christopher. O sa pamilya ni sa tanan nga mga dahil family, Sister Lorna, may buntag. Sa pamilya ni Sister Maymay Moran, kumusta man Sister Maymay Moran? Labi na sa imong pagpanganak by this man, ang Ginoo magahatag og kagawasan sa imong pagpanganak. O niya, bukar solusyon sa inyong ikaduhang anak. Unang karong kumalabot ng mga bulan, daghan kay itang bulunyagan. Daghan kay itang bulunyagan mga kaisunan mo na salamat sa Ginoo nga gihanay na Dios Ginoo ang ato nga lisensya dinhi sa ato nga pagpangalaga diha sa 6 igsoon. Muna nga time will come, muna na po tayo lisensya sa pagpangasal. Puhon, muna tayo mga requirements nga ipakomply mismo sa opisina sa PSE. Mismo ni ato ta sa last week, last Friday, nakisayon nga makalukatag makakasal na ta. Wow! Ano maguna? Muna nga, kung illegal pa nga itong gibuhat diri, dahil ta onoran ang atong mga papili sa PSA. Nung kita ay, di ako na moryo-moryo man na. Baka kita sa mga papili, sa mga kaigsoon, wala ito'y question. Kung siya, maor na i-comply, pastor. Mau nagikinanglan diri sa opisina sa PSA. O niya, moryo-moryo. Ana mga isyo mga sa palibot mga isyo o niya kana po mga tao po magpataka na po yaw-yaw awagan di kahit pagkaangan outro sa mga way kalibutan dili asap ta magpataka oy. Salamat sa Ginoo mga kaisunan ang atong kinabuhi mga kaisunan. Kung ang imong ipagpangalaga sa Ginoo dili na illegal sa gobyerno anong mahadlok man ka anong mauwaw man ka matupas ta kasi po. Padayon ta mga kaisunan sa tanan nga naminaw diha sa Dapit sa Pilipinas sa Pilipinas sa tanan nga mga visitasyon family. Sa pamilya ni Sister Dida visitasyon mga kaigsoon. Sa tanan nga mga Lagunero family. Muna nga ako nga gisalin sa mga batanon. O ayaw ko po paglinyo dayon kung makakasal na ko. Kung doon na mo'y mga pangandoy mga kaigsonan, padayon mo kung ano na mo'y pangandoy mo human mo iskwela padayon iskwela. Ika na nga edukasyon makaigsonan kabahin masaw nas kalimutan. Wala ka nagdidili nang ako may isang ligyo ko mo paluyas mga kaisunan labi na mo pa-eskwela layhan mo pa-eskwela sa tumahaan ano man di ka na pwede may isang kadili mata espiritu kinahanglan matag pagkaon itsoon na itong lawas na kinahanglan matag trabaho lamang atong ibutang sa isakso manarbaho ta ato kung hatagan ang panahon ang Ginoo nato Orang mana ikalipas Ginoo. Panay ta mga kaigsunan diha sa Dapit sa Pilipinas nilabi na sa atong mga kaigalaan diha nga kanunay gyud nagsulod matud pa sa atong mga kauban diha. Ilabi na mga kaigsunan sa pamilya sa mga pamilya ni sa Pilipinas Megson sa pamilya ni ni Sister Christy. Brother Genevieve Romeral kanunay gyud naminaw diri. Mga Romeral family mga kaigsunan. O sa mga Kabanag family mga kaigsunan sa pamilya ni Sister Evelyn ini Sarciso Narsing Kabanag kanunay sa nagasunod naminaw sa every day ilabi na sa pamilya ni Brother Rodi Sister Didi Kabanag sa tanan nga mga Kabanag family des Pilipinas ang daw mga panalangin kaninyo o sa tanan nga dunay pagplano sa pag-fellowship ba ayaw na gid mo kaulaw. Doon na matay mga alaga, doon na matay alaga sa Ginoo Pastora April may akauntura. Ang ipialan sa Ginoo ullo tanang sara magtungkuan na diha. Welcome ka simba. Diya sa pagpangalaga sa pagfellowship, welcome ang tanan bisag unsa ka organisasyon. Bisan asa mo nga simbahan nga layan nga mosulod. Sulod mo igsuon lang man ang simbahan nga inyong sundan kanang nagtudlo sa kamatuoran. Kung nagkinabuhi sa kamatuoran. Ayaw mo paglantag tay tulo.
makaupit na, makakuba na sa may relasyon sa isang tao. Salamat sa Ginoo. Labi na sa tanan nga mga Dumahil family, sa mga Buagas family, sa pamilya ni brother diha mga kaigsoon sa mga Buagas family, Dong Felix ng gamay, may puntay ka ni mo diha ng gamay no, Dong Felix sa tanan nga mga Robiti family, may punta ka ni mo diha gaw ay Timbong, gaw pamilya usab ni gaw John pamilya usab ni Dong Bani Robiti. So sa tanan nga mga Sambilan family mga kaigsunan, may punta ka niyong tanan diha sa pamilya ni Nong Pincio Sambilan o sa mga Sagupan family o sa uban pang mga katauhan diya sa Pilipinas. Pwede lang din mo makapadala mga mensahe na ipaabot din, mga greetings, mga pagkumbaya alang sa atong pamilya. Diya sa tuwing mga kaigsunan sa tanan nga mga Zero family, sa pamilya ni Nang Jana Zero, may punta ka ni mo Nang Jana sa tanan nga mga Estravilla family o sa pamilya ni Dong Jimwell Romano. Kumusta man diha Dong Jimwell o ba sa mga pamilya o sa tanan nga mga Bohol family, Exo Ricky, Exo Anet Bohol, may punta ka ni tanan diha nga kanunay kun naminaw, patod pa niya mga kaigsunan kanunay kun naminaw Exo, patod pa sa ilang namin sa igamit nila ang cellphone nga keypad, pwede ra maguna una nga by me karong umalabot nga Mayo 16 doon na tayo mga kalihukan diri pag-celebrate sa ikaw sa katuig nga pagpasalamat sa Shine FM 95.3. Adunay mga pahalipay o mga contest, awit makalangit mga kaigsunan o uban pang mga kalihukan diri. Muna nga welcome ang tanan sa pagbisita diri, labi na sa ato nga mga pagsalmot sa mga hiyas nga gigiyan sa Ginoo kanato. Aron na ay so mo ay amin ato kita sa Ginoo nga sa Ginoo. Maraming kita mga kaigsunan sa tanan diha sa dapit sa Ponglo sa pamilya ni Pastora Evelyn Romano, Nang Nita Romano, may buntag ka ni mo diha Nang Nita, sa pamilya ni Sister Jolita Romano, sa pamilya usab ni Nung Tilano Nang Ligia Babor, o sa mga Amarante family ng Nung Andres Nang Ligia Anang Nuning, o sa inyo mga anak o mga labi na sa Lomirtorio pan mag-igsunan tos Ginoo sa tanan nga mga Siray family, Pastora Lopeng Siray o sa dapit sa Kabanbanan, sa mga Kabanang family mga kaigsunan tos Ginoo, Pastor Kabanang may punta dapit diha sa Manialas mga kaigsunan tos Ginoo, sa pamilya ni Pastor Arias John Arias, Pastor John Arias, may punta kanimo diha Pastor John. O sa tanan nga mga Rio family, sa pamilya ni Sister Jovelyn ni Rio, o sa mga Malki family, Gaurodi Malki, o sa pamilya ni Gawanito Romano Igsoon, may punta kanimo diha Gawanito o ni Gaulita Silva. O sa tanan nga taga Kasagangkal, sa pamilya ni Sister Siasya Villagantol, wala magunago ko na apil din sa pag-import. Kanya kahapon akong itunol sa akong anak ko, kana nalaktawan na siya, pero na siya diya sa dapit sa Kasagangkal nga si Sister Siasya Villagantol. May buntag kanimo sa ni Brother Arnulfo Villagantol, lanong-lanong kung sipa ang FM radio sa ilang panimalay karon. Ilabi na sa tanan sa pamilya usab ni Pastor Nonoy Arias diya sa Kasagangkal nga naminaw usab, sa tanan nga mga Boharis family, sa tanan nga mga Garigo family, adapit sa Nasindan makaigsunan, sa tanan nga mga Blasa, sa pamilya ni Brother Jody Blasa, Consel Jody Blasa, so may buta kanimo diya Consel. O sa tanan nga mga Santiago family diya sa Suko-Sukoan, Paleo Negros. Sa tanan nga mga Santiago family, sa tanan nga mga Aguilar family diya sa dapit sa Manialas o sa dapit sa Kabanbanan, sa mga Aguilar family. Although diya sa Kabanbanan may sundagan yun ang mga Aguilar family diya o dapit sa Nasindan. May butang ko sa diya sa dapit sa dapit diya sa Latawan, sa mga Teorica family o mga Silva family mga kaigsunan. May buntag kanimo diya Sister Celia Teorica. O sa man pa matatawhan nga nagasunod sa ato nga programa o naminaw diri gikan kayo sa Shine FM 95.3 sa inyo ang mga dial, sa inyo ang mga radio sets. May butang sa dapit sa Kabugan mga kaigsunan, sa mga Tanait family, sa pamilya ni Brother Junong tanan lalo kayo o sipa kayo ang FM radio sa inyo ang panimalay o sa mismo sa inyo mga kasing-kasing o mga siyempre mag-igsoon
Anong moingon ko nga sa inyong mga kasing-kasing o sa inyong mga dughan, pwede na dayang usko ninyo ang channel sa inyong FM radio, maminaw ko sa uban. Inoon naman ko na kadagay kayo channel sa inyong FM radio, pwede sa pong maminaw sa AM, ikan sa Cebu, o uban pang mga FM radio, madunay mga drama. Pero matod pa sa ato nga mga kahigalaan, naglanog-lanog o sipa kayo ang FM radio sa matagbuntag o hangtod sa oras. Kaya atong oras diri makaisunan gikan sa buntag hangtod man sa alas 10 kagabi. Doon naman tayo mga amin sa ilo gikan sa Cebu City, ngadto gikan sa Sagilunan City. Ang atong General Station Manager. Kanya doon na po maabot ng mga panahon mga kaisunan nga daghang mga FM radio. Una nga akong ipasalamatan ang Ginoo nga doon na tayo daghang kayo mga assistant diri sa balok o dapit sa Pilipigan. Unang maamot ang panahon diha sa Kangkuy mga kaisunan doon na po tayo mga alagad niya sa Ginoo nga maasayon diha. Tinawag ba ko na bisan asa nga area doon ay idestino ang Ginoo nga mahimo mga pastor mga pastora basta loyal nga magpagamit mo sa Ginoo. Kaya di loyal may sumat naghanag yung kanyang rason. Walay rason ang tao kung ikaw na manghinadlokod sa Ginoo. Ako ning i-play so piling walay rason. Pinabuhi ko, Jesus, isakay pabaw sa mga pagday ko. Ibaya ang mga gamot. Nyaon sa may atong ikarason, Ekso. May muntang mga kaigsunan kus ginawa ko tayo rason. Ato bangan sa ginawa ko tayo ikarason. Ang atong ikarason mao gyud ang pagpasalamat. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-kangata pag-kaigsunan sa tanan nga mga Doria family sa pamilya ni Dong Anilo Dong Arone Doria Ekson sa pamilya sa mga kasal family sa pamilya ni Dong Sinto kasal sa pamilya ni Dong Boboy kasal mga kaigsunan nila sa mga Katubig family. Sa pamilya ni Dong Rodel Katubig magkaigsunan o sa tanan nga mga tanai family diya sa dapit sa Kabugan o sa dapit sa Prophet Kangata. Sa tanan nga mga Villatantol family magkaigsunan sa pamilya ni Dong Ros Villatantol may buntag kanimo diya Dong Ros Villatantol mga ilabi na sa mga Baldado family magkaigsunan sa pamilya ni Paring Indoy Baldado o sa mga Badoy family, sa pamilya ni Dong Ernesto Badoy, pamilya ni Dong Artemio Badoy. May buntag kanyang tanan niya. Ilabi na sa mga pamilya sa mga Obera family, Dong Roger Obera mga kaigsunan. I'm welcome mga kaigsunan. Nilagit ko sa atong panahon ng bulan kung paano ako makabisita diya sa Kangata. Sa mga pamilya niya sa mga Obera family. Ang Ginoo mga panalangin sa mga pusa sa mga area nga diin. Bisan asa ta ihapon o giyahan sa Holy Spirit uban ang tabang sa Ginoo makabisita ko pagpahimamat sa tanan nga naminaw sa mga FM radio uban ang tabang sa Ginoo sa isang kong panahon o oras nilang sa tamang dali-dali mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas brother Perla tano mga kaigsunan rap dumagiti may buntag kanimo diya brother Perlan. Ilaban na sa tibok ni mo nga pati. Sa tanan nga mga tanong family mga kaigsunan iningatat na dapit sa kabuntagon although ako lagi ning ipatuyok mga kaigsunan. Sa tanan nga mga taga-kanatap mga kaigsunan, sa tanan nga mga Malgay family, sa tanan nga mga Limbaga family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Kalibo family, o sa tanan nga mga Romano family, sa tanan nga mga Makay family. O sa tanan nga mga Buagas family, kaduna man ko mga Buagas family o sa biyasakan. O sa tanan nga naakaroon sa tangata, pwede gyud mo nga makapadalag nin sa mga greetings out makalangit kay pahatod mismo ni Maohan. Diya sa mainit sa nagbaan o sa namunbon sa pamilya ni Gauroni Robiti. May buntag kanimo diya Gauroni. Ilabi na sa mga Caldo family mga kaigsunan, sa pamilya ni Paring Boboy Caldo, sa pamilya ni Paring Isi Caldo, sa pamilya ni Paring Odoy Caldo may soon, Ponsyal Odoy may buntag kanimo. Sa pamilya ni Paring Isi Caldo, sa pamilya ni Nonggiro Caldo, o sa tanang mga kalunsag family isoon doon na ito'y kalunsag family diri nga nabuhat sa atong programa. Sa tanan nga makalunsag family mga kaigsunan diya sa mga sakop ni Nong Frido kalunsag may
buntag kanimo diha nung Fredo. O sa tanan nga mga Villares family, Marintata Villares. O sa tanan nga mga Uyanggorin family o mga Filomeno family. Mula nga kining ako nga pudi ko igsoon hapit na kini malata igsoon. Awak man ko kabimuras aning uban are igsoon. Sa pamilya ni Pareng Rito Mats Maritima kay igsoon maibutag sa mga Uyanggorin family. Sayahan nilahan mga anak ya, si Sister Manilin, si Pastora Charlene, sa pamilya ni Brother sa kinabuhi ni Angelo, Angeli, Samuel, Jotam, o sa mga apo nila nga si Ian, si Yana, si Ho, o si Jan Ho, o si Inday Sophia Fit, o sa mga Insoy family diha David sa Namundo. Sa mga Himina family magkaigsunan, Pastor Michael Himina, may buta kaning tanan diha sa mga Himina family, o sa tanan nga mga Loquinio family, sa mga tanan nga mga Martin family. So, maibutag sa tanan nga mga Karabangwel family, o sa uban pang mga Kalibo family magkaigsunan, mga Kalimot family, o sa tanan nga mga Mercado family, agaw Dong Ansing Mercado, Dong San Rito Mercado magkaigsunan, sa tanan nga mga Istukuning family, mga Galaban family, o mga Torres family magkaigsunan, maayong buntag. Ilabi na sa tanan nga mga Rubiti family, sa pamilya ni Dong Iboy Rubiti igsoon, maayong buntag. Sa paman sa pamilya ni Brother Jan Rubiti, Sister Salsi, o sa inyong duha ka mga anak, sa pamilya ni Brother Juan, Sister Ann Rubiti, o sa inyo ang tibuok panimalay. May buntag kinitanan diya sa dapit sa Napondo. Alang sa kasayuran sa tanan ng atong oras mga kaigsunan, alang sa kasayuran na lasay 56 na sa kabuntaon. Ilabi na sa tanan nga na naminaw sa FM Radio nga walay orasahan. Atong yung kanunay nga gimonitor ang atong oras din sa FM Radio. Aron makahatag ko sa insaktong detalye sa oras o panahon. Adlaw karon nga Lunes, bitsa 25 sa bulan sa Marso, o niya gitawag karon og Lunes Santo. Apil na Marso. Biyernes Santo na niya holiday man ay. O nang salamat sa Ginoo sa inyong pagpanayon sa pagpaminaw sa mensaheng Ginoo. Ilabi na sa mga Ardinia family, sa pamilya ni Dong Cedro Ardinia, sa pamilya ni Dong Marlon Ardinia igsoon, o sa tanan nga mga Violeta family, o sa tanan nga mga Latisa family mga igsunan, pamilya ni Brad Ardinia Landisa, may sister Sili Landisa, o sa mga Kistasyon family, Pastora Rinrin Kistasyon, o sa pamilya o sa ni Pastora Sally Filomeno igsoon. Sa tanan nga mga adlawon family mga kaigsunan, may buntag sa tanan nga mga adlawon family. Sa pamilya ni Dong Timpi adlawon, sa pamilya ni Dong Tony adlawon, sa pamilya ni Dong Rico adlawon. Diri nata sa duol mga kaigsunan, sa mga Talon family mga kaigsunan, may buntag kanimo Sister Bibi Talon. O sa pamilya ni Nong Dading ng Mukrit Kabanag, o sa pamilya sa mga Manti family ng Elisa Manti, Brother Cristoto Amanti, sa pamilya ni Sister Angging Dobrico, may buntag sa kinabuhi nilang Sister Roxanne Dairia Amante Megzon, may buntag o sa kinabuhi ni Brother Junior Silva, sa kinabuhi ni Dong Randy Silva, sa pamilya ni Nang Pimping Silva, o sa tanan sa pamilya ni Dong Altoro Silva, sa pamilya ni Dong Johnny Silva, sa pamilya ni Exodima Silva, o sa tanan nga mga Silva family din sa Dapit, o sa pamilya ni Paring Renato Mans Raquel Silva, may buntag naglawats karon si Sister Ria Love Silva, magikan kayo sa Lapu-Lapu, Cebu City. May buntag sa tanan nga mga taga-Aper Balok mga igsunan, sa tanan nga mga nalibot mga kaigsunan po Ginoo, sa tanan nga mga Bolgado family. May buntag sa pamilya ni Nong Erning, sa pamilya ni Dong Munding, Dong Erning family may igsunan, mga Bolgado family. Nakanunay sa mga nagminaw sa FM Radio, may buntag kaninyo diha sa tanan nga mga Bolgado family diha sa Aper Balok, o sa inyo mga silingan diha si Don Joseph, ang dapit diha sa Tagtad sa mga Santiago family, sa pamilya ni Nong Padurig, Dong Giovanni,
pamilya ni Dong Giovanni, sa pamilya sa mga Baldonado family. Inyong Ikso nung hirmi nga si Pastor Risi Baldonado o ang imong anak nga si Brother Dutz Baldonado nga nagpuyo diya sa Ikso ni Dong Roy Baldonado mga kaisunan yaning manghod. Bago lang kini si Brother Dutz Baldonado Ikso nagwa sa ato nga program. May punta kanimo diha pamilya ni Dong Roy Baldonado sa tanan nga mga bayad family diya sa Nagtuwan o sa mga Aguilar family o sa tanan nga mga Pansito family, pamilya ni Dong John Pansito, pamilya ni Dong Budi Pansito, sa mga Mabilog family, pamilya ni Brother Gumir Mabilog, Sister Alma Mabilog o sa inyong mga anak Dong Alfredo Alcid o sa tanan nga mga Silva family mga kaisunan, sa pamilya ni Brother Elmer, Sister Cristina Silva o sa pamilya ni Brother Julie, Sister Percy Silva, Brother Jopert, Brother Hiner Silva, mga apulapir na mga pahasokok sa mga Silva family, sa Pangitabo, sa mga Silva family na naakaroon sa Alangilan na nadisgrasya intawon sa motor tingali mga kaisunan o yan nakapsan sa kinabuhi mismo diya sa Provincial Hospital. Walang ikaw o ako sa atong paglakaw mag-amping ka. Ako lang yun ang ipahimang no iso. As a brother and sister, mag-amping ka sa atong pagpadagan, atong ampingan ang atong kinabuhi, atong alimahan ang atong kinabuhi. Dawa ko'y lain na kinabuhi ng kadugang. Labaw sa tanan, atong itugyan sa Ginoo ang atong kinabuhi kanunay. Mataglakaw, mag-ampong ka sa Ginoo. Atong itugyan sa Ginoo ang atong kinabuhi. Kawa mo kita masayot. Ang Ginoo ra kinasayot sa atong kinabuhi sa unang. Maibuntag kanyang tanan diha sa kinabuhi ni Brother Ed Jenner Silva, sa kinabuhi sa ni Sister Rina May Silva o sa tanan ng mga Silva family din sa Bunglo Iso. Sa tanan ng mga Samani family, sa pamilya ni Brother Jojo Samani, sa inyong mga anak, mga apo, umagad, binalahi o sa tanan ng mga Malyosa, sa pamilya ni Dong Soylo Malyosa o sa tanan ng mga Ramirez family o sa tanan ng mga Carabangwell family, sa tanan nga mga Bastona family mga kaisunan, sa pamilya ni Maring Bising, sa kinabuhi sa ni Dong Retsao na Elisa, may muntag o sa mga Zero family, Dong RG na Zero, may muntag kanyang tanan diha. Ilabi na diri sa dapit, ari ko diri sa dapit sa proper Punglo mga kaisunan diri sa eskwelahan, sa mga Andaya family, sa pamilya ni Brother Dinas Andaya, Sister Renrin Silva Andaya mga kaisunan o sa inyong mga anak, may muntag o sa tanan nga mga magtutulog ikan sa kindergarten, grade 6 nga to sa grade 7 anto sa grade 12. May buntag kaninyong tanan diha mga sir, mga ma'am, ang Ginoo mga panalangin kaninyo sa inyong paghago, sa inyong sakripisyo, pag-edukar sa mga kabataan. Labi na sa pamilya sa ni Dong Alin Andawon, may buntag kaninyo diha Dong Alin, sa pamilya sa mga Santiago family, sa pamilya ni Baring Buboy, Mats Lerma, Santiago, may buntag. O sa mga pamilya ni Dong Buboy Lasola, sa pamilya ni Nong Alex ng Maming Lasola, so nakanong na yun nga naminaw sa tanan nga mga katauhan diri nagapalibot nga naminaw sa FM radio o karon nga bingwas usab sa ato nga programa sa Facebook Live, may buntag kami niyo diha. Pwede lang yun mo mag-comment sa ato ang Facebook Live. May buntag sa tanan nga mga Baligid family ng Dong Jimmy, ng Maria Baligid o sa mga Siray family, Dong Johnny Siray. May buntag kanyang tanan sa pamilya ni Dong Danny Lasola o sa mga Palomar family mga kaisunan, sa pamilya ni Dong Romil Palomar, Dong Bibi Palomar, sa kinabuhi ni Dong Imi o sa pamilya sa mga Lasola family, Dong Joseph o sa uman pa ng mga kahigalaan nga wala na po na mention nire. May buntag kaniyong katanan. Labi na sa tanan nga mga Amante family, Dong Sani Amante, may buntag, Dong RJ Asero, may buntag sa Panimodia, Dong RJ. O sa mga Pabro family, mga kaisunan sa pamilya ni Nong Ilmi, ng Emilia Pabro. Sa kinabuhi ni pamilya ni Dong Cloyd, Sister Chinky, may buntag. O sa pamilya sa mga Aguilar family, pamilya ni Dong Kaloy Aguilar, may buntag. Isang pa sa mga Tano family, sa pamilya ni Sister Michelle Tano,
sa pamilya ni Sister Chari Tano, ang ilang mga katikas kinabuhi tuwarang yun sa sikihor nga nagapanarbaho igsoon. Sa pamilya usab ni Brother Carlito Tano Senior, may muntang kanimo diha Noy Litoy, o ni Nanginas Tano, o sa pamilya ni Brother Zalni Tano, sa ilang mga anak nabili. Although mga kaisunan si Dong Bakbak tuwang karon sa tuwagin di sa Kandaway, si Dong Jim Jim nabilin niya, Dong Jim Jim, may muntang kanimo diha. O sa tanan nga mga Tano family igsoon, sa pamilya ni Dong Johnny Oyapurin, Sister Merian, tuwarman ni sila sa Sikihor. Ilabi na sa pamilya ni Dong Paring Joel, Pachichi, Tano igsoon, sa inyong tulong ka mga anak. O sa tanan nga mga Filomeno family, maipunta ka ni Modia, Dong Big Boy Filomeno. Sa pamilya ni Dong Joseph Coco, Sister Ching Ching Coco igsoon. Sa pamilya ni Don John Ricky, Bado igsoon. Sa pamilya ni Sister Ilaria Ilhing, maipunta ka ni Modia, Sister Ilaria. Dahil pasalamatan ang Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Labi na sa inyo ang inyong mga anak, mga binalaya akong mga pag-umangkon. Sa inyong mga mananangin, labaw sa tanang magadasig kanunay niya sa pagpangalaga sa buhi nato ang Diyos. Maaro ginaigsoon. Labi na sa pamilya ni Paring Irning, Palumar, Bigson, Matsaisa, Palumar, maipunta ka ni Modia, Paring Irning, Matsaisa. Sa pamilya ni Dong Naldo, Pablo, Day Aurora. Sa pamilya sa mga Badoy family, Dong Jo Marie, Badoy, may punta ka ni Modia, Dong Jo. Sa mga Ilyama family nung Inok ng Ili, may punta ka ni Modia. Sa inyong mga anak kinalayi, apong mga pagumangkon sa pamilya ni Paring Ritsaw, Tugo, Matsipang. Sa pamilya ni Dong Primo Tano igsoon, Day Lorna, may punta ka ni Modia, Day Lorna. Sa mga Lacorte family, sa pamilya ni Dong Rogelio Lacorte, sa kinabuhi Day Lote. Sa inyong mga anak, pamilya ni Dong Romel, pamilya ni Day Rowena, pamilya ni sa ibang mga igsoon, may punta kanyang tanan. Sa tanan nga mga Librando family, may punta kanyang tanan. Paring Arman Librando Mansparak. Sa uban pang mga tao diri sa nagapalibot na igsoon, wala na itong na-mention ang inyong ngalan. Labi na sa mga kaigsunan nga adunay panahon nga masalanan na to ay lagi ko kabuon. Wala na itong kinabuhi ni kalibutan na dapat kabalutan mo adjust, kabalutan mo dawa, kabalutan mo pailo mo paubo sa eksaktong tamang panahon nga maabot sa itong kinabuhi. God bless everyone. Ang atong oras karon mga kaigsunan, medyo taas naman, alas 7 gabi. May pagsikay-sikay, may pagpamahaw, maayong pag-api. Ako kiningasirhan niya sa mga pag-ampo sa lito na to'y mga obligasyon sa inatlaw na to, mga obligasyon. Talay ko ng Ginoo sa samang tagna sa mga magigayon ang inyong ubos ng agad, mag-uban-uban ta. Sa ito nga programa din sa FM Radio sa Kanginan, sa ito nga programa ang imong pulong milang para sa pamanatil o kahayag sa ako mga alam. Mag-ampo ta, may so na itong kiningsirhan sa mga salamat sa Ginoo. Atong salamatan siya. Labing kamhanan, magdalaygod ka nga salamat sa Diyos sa inyong pag-iguban at pagbantay sa mga kinabuhi labaw sa tanan sa inyong pag-sustain sa among mga kinabuhi nga among ipiyalo kayo. Salamat sa Diyos sa tanan nga naminaw sa Side FM 95.3 o sa tanan nga nagwas kayo sa Facebook Live o sa tanan nga nagapaabit ini o sa tanan nga naminaw o sa Bisaya sa Mindanao o sa tanan nga nagapadala o mga mensahe nagapahinumdum na ikaw o Diyos ang ayan o pasilugan sa among mga kinabuhi. Salamat po Diyos, hindi matag na at daw kalumis, sa 25 sa Marso o Diyos, hindi ko sa 2024, na ikaw nagikupan ka na mo, nagbantay ka na mo. Even sa among station manager, Pastor Gideon Candelario, ba sa Tikumiyang Panimalay, among general station manager nga si Reverend Kim Ryan Makasalo, ba sa Tikumiyang Panimalay. Sa tanan nga mga DJ sa Zion FM Lord, o sa tanan nga naminaw sa maong nga programa, I declare blessing silang maminaboy. I declare blessing ang kadaugan kasiruhan na alangit kanimo amahan. Lord, among ilang wala gid kami mahimo kung ikaw sa mga kinabuhi. Kadugan ang kamayaan, nang halagid kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus, pinagi sa ngalan sa Ama, sa Dios ug sa Espiritu Santo ang tanan magayo. Amen. Oh, amen. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios ug sa tibok birsa sa kalangitan, sa ngalan sa atong station manager Pastor Gideon Candelario, ngalan sa atong general station manager nga si Reverend King. Ayan makasaol mga kagsunan, aniya na usab ang inyong bus nga alaga.
ubos nga higala, ubos nga bigo sa kanginan, sa FM radio o sa social media. Basta usapin kanila rin manamili sa pag-ingon. Ang grasya sa Diyos o ang pagkikapit sa walang Espiritu Santo magkauban sa kanang mga balaan. Ikan ang oras sa mga eksona tos kinaw alas 7 o sa kabuntagon. Naglahatag sa Ginoo sa mga kusa nato kamang kinabuhi. God bless everyone. O sa samang takna, sa samang hikayon, mag-uban-uban ta. O magkakanda. Mayong butag ka natin tanan. Mayong pagpamahaw. Mayong pagpagna.